sa Dios. Sunod, niingon pa na opera na ako. 2023. Niabot og stage 3, breast cancer. 2024 na usban pag-opera kay duha na ka-opera. No? Duha na ka-opera kay ni balik. Nahimong stage 4 ug ingon gani ang doktor. Nikalat na sa liver o sa lungs. But praise God, salamat sa Dios, wa gid ko mapalaka. Nganuman, sa diha nga naluya nagi ko kay nga opera, naluya na kayo ako, gibalikan ang tanan na kong pagkukulang sa Ginoo. Gihangyo nako ang Ginoo nangay ko pasaylo sa akong mga gibiyaan. Sa tinuod mga igsoon, kauban ko ang akong kapatid diri sa Cebu, year 2024, nag-aral po kami ng theological missionary. Pag uli na ako sa Manila, uwan ako kabalik diri. Makahinumdom mo kinsay kahinumdom ni Jonas. Nakumpir sa akong kinabuhi. Muna mga igsoon, kitang tanan na side ko, gitawag ta sa Ginoo nga naman na ata diri. Gitawag, kamong tanan naay ipabuhat ang Dios sa inyong mga kinabuhi. Magdalag-kalag, magdala og kalag nga para sa gingharian sa Dios. Abi ninyo mga igsuon, makaingon siguro mo ang buhay Kristiyano easy lang. Hindi po. Daghang mga pagsulay. Og naagi panahon ng kinahanglan tig-un gid ka ug sukdon gid ka sama sa bulawan. Idaan pa na sa apoy ug tinuod ba gyud ang imong pagtuo. Mao nang hitabo sa akong kinabuhi. Ilse, mubalik ka na ba? Mao to nga pagkaingon nga stage 4 na sa liver na at sa lungs. Salamat sa Dios. Ngano man nakamgumang ko, ingon ko Ginoo, na apa ko'y panahon, ikaw ang imong pagbuot may matuman mo ginako. Ang imong pagbuot may matuman sa akong kinabuhi. Basta pasaylo ako sa akong mga pagkukulang diha kanimo. Pasaylo ako amahan, pasaylo ako amahan. Pero og imo gitong gamiton, mupadayon ko. Maobitang ni ako. Hallelujah! Ningon pa nga akong doktor. Abi ninyo mga igsoon na ay upat ka sign bago ko ni are. Kanin hubag na ni. Ingon to sa ako ang kaubang pastor dito sa Baylila. Hubag man na. Ingko akong pagdipangayo sa Ginoo ang sign. Kumukupos na. Meaning to say, paadtuon gid ko dito. Hallelujah! Kaya ang Ginoo gamhanan. Wala'y imposible kaniya. Pero padayon mga igsoon. Encourage ko natong tanan, binsa kong kinabuhi, padayon. Nga dili sayon ang atong pagpangalagad. Pero kung maingon ka, ako ning gibuhat para sa Ginoo gyud, para sa iyang glorification, para gyud sa iyaha, sa iyang kimayaan. Wa gyud imposible. Ubanan gid ka. I-support niya tanan ang favor. Abi ninyo mga igsoon, di basta-basta ang cancer. Kako mga kauban, mga dato, mga adunahan. Pero sa akong kinabuhi Ginoo, ikaw ra gyud ang pundasyon sa tanan akong mga sources sa favor. Sa mga pag-treatment, balik-balik sa doktor. Ingon pa ang doktor, dili mi ka desisyon kung maayo ka. Hallelujah! Pero ang Dios, abi ninyo mga igsoon siya tag-iya sa atong kinabuhi. Nakatawar ako. Praise God, hallelujah. Ang akong ibilin kaninyo, nga nagkupot di ko ini, nga verse. Episo 4, verse 6 to 7. Ingon dito. Ayaw ka mo kabalaka sa tanan. Hinunua. Ipanalangin sa Ginoo uban ang pagpasalamat. Ug ang kalinaw nga gikan sa Dios. Maoy. No? Ang kalinaw nga gikan sa Dios nga dili matugkad sa tawo. Dili matugkad sa tawo. Maoy. Magakupot, magaingat sa imong puso ug una-una. Sa akong mga experience mga igsoon, puro kalinaw. Niingon ko akong makauban nga nung mga kailsi, na puro wala man kay sakit. Praise God! Naa
ang kalinaw gagikan sa Ginoo. Mao na akong gihuptan. Hallelujah. Mao kana ang testimony mga igsoon sa akong kinabuhi. To God be all the glory. Mga igsoon, nasaid ko kamong tanan na ay gitagana ang Dios. Ilharag yun na, ilhurag yun nato ang Dios. Natay mga kasaypanan, iluhod nato. Ang pangagpasaylo sa Ginoo. Ug ayaw nagibaliki. Ayaw nagibaliki, palik din nagyo. Amen. So karon salamat sa Dios. Purihin ang kanyang pangalan. All glory belongs to our God Almighty. Nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. God bless sa ating Praise God. Ato nadungog ang testimony ni Pastora Elsie. Bisan pa sa iyang kahimtang, aduna gyapon siya'y kusog nga gikan sa Ginoo nga nagtamod siya sa mga saad sa tong buhi nga Dios. Nday Elsie makalabang rakana. Amen. We declare sa pangalan ni Jesus, makalabang rakana Inday Elsie. Hallelujah. Kay magkuyog ra gihapon ta diya sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. So, adto ta sa pagdasig alang sa tithes and offering, akong ihaltag ni Pastor Alwin Sarbida. Mayong buntag sa tanan itong palakpakan mga igsoon itong buhi nga Dios sa tanan nga mga kadaogan nga atong nadungog ug nabati tungod na sa pagkamaayo sa Ginoo. Ako nakabalo nga kitang tanan gipanalanginan. Amen ba? Kaya ang tanan nga gipanalanginan unsa may buhaton sa tanan nga mga anak sa Dios nga buhatag tungod kay gipanalanginan nata sa Ginoo. Amen. Gipanalanginan nata sa Ginoo. So dalaygon ang Dios mga igsoon niya gigon sumala sa balang kasulatan mga igsoon nga kanang maghatag ta nga malipayon. Amen. Kanang sibugan sa tong kasing-kasing magamay o dako importante nga doon natay kalipay diha sa paghatag. Kaya akong gihangyo ang tanan, no? Sa tanan nga gipanalanginan sa Dios ang ayang tamuhatag no para sa atong buhi nga Dios ug dalaygon ang Ginoo. Amen. So, akong gitawag ang mga kaubanan diri sa Kaluktugan Church kay kitay mo kanta sa offering song. Ang mga Kaluktugan Church kay kitay mo awit para sa offering song. Dali. Tara mama o papa ali. Ya pwede kayo mo mamarog alang sa paghatag. Hallelujah. Alang kanimo ang himaya, alang kanimo ang pagdahi, gikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungo. O Diyos, ikaw ang
daning tanan sa tambag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan sa tanadlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Hallelujah. Sa itong gihatag ni Pastor Pili alang sa pag-pray sa tithes and offering. Magamputa, pinakagamhanan ug balaan namo nga Dios. Ikaw ang Dios nga nagabuhat sa tanang butang. Langit ug yuta, Lord, imo. Lakip na ang among kinabuhi. Lord, salamat ay sa imong gugma. Salamat sa imong grasya, Lord. Nga nagkanunay mong gibubo sa imong mga anak nga nagmatinudaanon. Salamat, Lord, ni ini nga mga dapat. Aniya kami amahan, imong gidala, ni ini nga mga dapat. Sa wala pa mi, Lord, ning halad, ni ini nga salapianon nga bahin. Hanga mong unang halad mo ang lawas kalagog espiritu diha sa pagsimba kanimo. Salamat, Lord, kay imo na kining gidawat. O ang impulong nga nagaingon, ikaw nagtanaw diha sa langit kung kinsa ang matinud-anon nga nagasimbag nag-alagad kanimo. Salamat, Lord, kay ang matinud-anon nga nagasimbang na kanimo. Bukas ang tambuanan sa langit sa pagpadagaya sa mga panalangin. Panalangin nga material, labaw sa tanan. Panalangin nga espiritual. Salamat, Lord, ni nga oras sa imong mga anak nga imong nakitaan, Ginoo, na nagadala ni ini nga maong halad na salapi. Ikaw na sayod, Lord, sa imuhang mga kanakan nga nagadala ni ining halad. Wala nalipod, Ginoo, sa imong pagtanaw. Batang imong gikahimutan amahan kanang kasing-kasing nga mahigugmaon nga muhalad nga matinud-anon kanimo, Lord. Sa mga ikapulo ug sa gugmahanong halad. Salamat, Lord, ini nga oras ako nagadeklara, Lord, sa imong gahom mga pangalan, Ginoo, nga imong saad ni ato mga tao nga matinud-anon, Ginoo, nga nagsunod sa imong mga pulong, magabubo kag mga panalangin, Ginoo. Nga nga oras amahan imong nakitaan kun din gikan kining mga halad nga gidala sa imong mga anak, Lord God. Kung sa mga pagpangumaman, Lord God, ako mga pag-ampo iblis ang tanan nga nagapanguma, Ginoo, nga gikuhaan sa paggahin sa paghalad nga na kanimo. Kung sa mga nagpamuhi man, O Lord God, ikaw, O Diyos, akong gihangyo ng imong panalanginan ang mga pagpamuhi, Ginoo, nga dunay protection bisan pasta ng matang sakit ug balatian. Kung sa mga negosyo man, Lord, akong gideklara, Ginoo, nga imong i-bless, Ginoo, ang tanan nga managing mga negosyo, Lord, nga motubo ang puhunan ug makaginansya, Amahan. Salamat, Lord God. Kung sa mga pagpamasahiro man, gikuhaan o gahin sa paghalad, Ginoo, akong gideklara, Ginoo, ni nga oras sa mga pag-ampong imong iblis ang mga namasahiro nga safety, Lord God. Sa mga pagtrabaho man, Lord, ako nagadeklara ni nga oras, Amahan, sumala sa imong saad. Kung gikuhaan o bahin, Ginoo, sa paghalad, ikaw, Lord God, ang magapanalangin. Salamat, Amahan, kini nga mong halad, amoy tugyan nga na kanimo. Kaya mo ni O Diyos, nga pagagamiton, pinaagi si mong alagad si Pastor Gideon, Lord, sa pagkabig, paglaing mga kalagdiya si mga tubangan. Salamat, Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Among itugyan nga na kanimo ang tanan. Halad, lawas, kalagog espiritu. Kaya lamang kanimo Ginoong Hesus nga among Dios ug mangluluwas. Ug andam kami nga pagamit pa sa sunod nga panahon sa among mga kinabuhi. Lord, imo lamang ang tanan, himaya, dungog pagpasalamat. Pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Ay buntag sa tanan, happy first anniversary ni mong simbahan.
o anniversary usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko nag-start ni 2015 o salamat sa Ginoo sa iyang pag-atiman kanato sa iyang paghatod o pagtudlo kanunay sa matag usa sa mga pulong nga mo inigiya kanato aron kita iyang panalanginan o karon ang Dios nga tong gilagaran magpadala na usab og mga mensahe aron paggiya sa matag usa aron kita dili layo sa iyahang mga saad. Kaug ako isaran sa Dios nga iyang panalanginan. Dili lang sa mga material, kundi sa espirituhanong bahin, ibin sa atong emosyonal nga bahin. I-bless tas ni Lord. Ang magdala sa pulong sa Dios sa ato karon nga pagsaulog sa iyang pagkamaayo sa kini siya kaalagad nga nahimamat nako ni atong mga milabay nga mga tuig sa dihang gipawali ko sa usas mga FM station nga naghimo pod og anniversary sa bukirang bahin sa La Libertad og sa Gihulngan. Og nahimamat na ako siya tungod kay alagad sa Ginoo dali ning nagkasuod. Og sa dihang nagkasuod mi, iya kong giimbitar sa iyang Pinoy-anan. Doon na say usa ka asawa, buutan, kanang kantigog yung muatiman sa iyang pagkainhan. Ug doon na pod say mga anak, puro babae o puro pod nga mga hitsuraan. Buutan o niya round sad sa instrument. Kabalong mo drums, kabalong mo keyboard, kabalong mo bass, kabalo pod sa electric guitar. Ihatagan sa Dios og mga gasa ang iyahang mga anak. Ug doon na say 22 ka mga simbahan nga iyang gidumala og ako siyang naila-ila pag-ayo tungod sa higayon nga kami nag-uban sa 4 ka simbahan. Ako mo'y nahimong speaker sa ilang Thanksgiving. Bless kaayo ko nga misaksi sa iyahang pagpangalagad sa Dios. Kay sa ilang anniversary dihas magdunon mutambong gyud ang ilang mayor sa Gihulngan ug tanang mga opisyales sa lungsod sa Himalalod. Unya sa matag karon og unya nga maghimo sila ka anniversary dihas magdunon, nakasaksi ko nga grabe kadaghan ang mga tao. Kung magselebrar sila ni nimong simbahan, ang ilang mga silingan mag-ihinihawa og baboy para po sa pagpasalamat sa Ginoo. Nya every Thanksgiving anniversary sa ilang simbahan, mag-ihaw sila og 25 ka baboy. Inana kadaghan ang panalangin nga gihatag sa Ginoo. Usa ka rason nganong gibless siya sa Ginoo tungod sa mga saad sa Dios dunay pamaagi. Og ang mga pamaagi sa Dios dili gyud na ihikaw sa Dios, iya gyud nang ipasabot og usas siya nga mopasabot nato. Kining alagad nga gipadala sa Dios aron maghanay mo pasabot sa mga minsay sa Dios aron ka iblas. Lingay mong tapat sa wala og sa to, iblas lagi ka. Ayaw na kaluya, ayaw ka guol, iblas ka. So sa to karon nga panag-uban, atong i-welcome alagad sa Dios si Reverend Albert Garces uban sa mga pagpakpak pagdaig nato sa gamhanan natong Dios. buntag ka na itong tanan. Buntag pa bro ni. Yun ang Vita Plus. Good morning, ihapon bisan paggabi na. Or Vita Plus pa. Di dagay layo ram mo diha sa likod kay basing mainitan mo niya na pa may bangko diri sa tunga-tunga. Kay ora komportabling maminaw tang wa gyoy init nga
busilid sa atong lawas. Kaya first time na kung nakaanhin din niya murag yun o ka nang mag-iambutag yan yung dala na mo pabarbanit yung dito pero nag-ampo ko na ko ginoan damir kong driver nga mga butan kaya butan man yung pasahero matakdan po ng driver. Salamat ko sino nga sulod sa mga 26 katuig na kung nagpagamit sa Bladon Sino. Hapit ng hurot na ko ang Mindanao, mga syudad o kanto. Kanya, mga first time, gihatod ko mga driver nga wagib ko ilar. Sa Davao o sa Jinsan, Bukidnon o sa Pagadian City, hantod sa Zamboanga City. Pero maraming sa Zamboanga City kay among syudad nga nagtinubok ko last 1987 to 1999. Kanya last January ipaadto ko Manila first time po po kadumdum kaya di naman po dyan ko hadlokan kay huwag diri yung kabugoy diri ka mahadlok kay di ko kabusanan nakadumdum rihapon ko kaya magadumdum magali itag langit nga wapag itag sulay adto samot ng lapas kalibutan basta na yung Ginoo makiguman ka na to. Salamat po dako nga nakakita may Pastor Gideon sa wala pa sa kaantog Negros nakadugog na ko siyang mensahe kanya na ako importanteng trabaho sa tanggiritli ni Pastor Kim sa FM Radio sa Negros kanya na ako importanteng trabaho pero ni Hermong Diyo ko tungod kay katurag yung nakurintihan sa pila na kaminuto kanya warang Diyo mamatay nga naman tungod kay dako panggalabiton sa Bladon Sino kanya sa diha dungog ko ni adtong maong mensahe na ko anos ano ba ni magkita ining pastora kaya dili magkusama sa ubang mga pastor o organisasyon nga ang ilang mga kakawanang pastor mo sunod ang ako bisag unsang organisasyon na basta kay mga tininuod nagpagamit sa Bladon Sino appreciate gid ko ana gani atong mga Thanksgiving sa Negros sa ubay-ubay mga simbahan wala usahay na pirimi anang magwali klasik-klasik mga relihiyon klasik-klasik mga pastor ang chairman sa Dumaguete City sa Negros Oriental ako kung ipawali si Pastor Plyder nga naa sa Sibulan ako kong pawali basta kay makahibalag ko mga gamit o mga buutan yun nga mga alagad sino bisag dili pareha og relihiyon kaya kung did-an po ko sa akong organisasyon may pailuman napa mo ko'y lain to kabalhinan o nga ang light or vision ingon nga mao'y atong pailuman wala siya naglantaw og relihiyon dili relihiyon nga pagkarihin nga naman tungod kay ako nga nakuna og Negros last 2004 wala ko'y makaubang pastor sulod sa daghang katuigan kay ang giministerihan sa Light of Mission sa Mindanao ano na 20 ka nasod pero sa Pilipinas Mindanao o Manila ra niya ako ra sa Negros samtang ako ra sa Negros wa ko'y lain nga agi ikadisig-dasig mutampong kong nagkang laing mga seminar abot kong Dumaguete diha sa Bais aron pagtambong ang kalay mga seminar tungod kay makasangkap po diri nako nagatambong ko sa Bais City og prophetic seminar murag last 2007 siguro anya linihon to ng pastor linihon po tong mga ansyano mga elders niya pagtuod na ko giingnan ko sa maong prophet nga taga Canada managkain nga prophet sa dili basta-bastang ministering gipiyal sa Ginoo o niya kung asa ka nga nakapailalom karon ayaw og pagbalhin-balhin aron pausuwagon kas Ginoo
pagsugod ng mga istorya, ang Light of Vision wala pa nagsuportag simbahan. Wala pa po nagpalit o mga motor o mga sakyanan. Pero tungod niya itong mga istorya akong yung gikuptan. Pagkaliwas niya itong mga istorya o gisulti sa mga prophet, diha na nagsugod nga dunay nagkainlaing organisasyon sa Korea na nagpaluyo sa Light of Vision nga mapatindog og simbahan. Ako tinuod ay katong ako natambungan sa prophetic seminar, dili ni kaubang grupo. Pero mga ligon pong mensahe. Mga bisag dili mi pareho og grupo ni Pastor Gideon pero labaw pa sa pariho. Kay pariha nga among kasing-kasing. Kaya nakadumdum na ko dinhin rin mapanahong manunghag mi dinhin. Di na magiging mabalhin ni Dapita kaya na may wapo ng balay ni Pastor. Anay antina. Kaya nakadumdum orang sayon ram ning motoron kay may itong motoron kay ini agi ini ulit dali ang gimor ni sama sa kong nasakyan nga kagabi nga taga Sikihor tulas yung motor. Aki human sa mao nga tangsibing nato diri ganang pilon ta kumo atin o Rosada. Kay kana mga simbahan nato napatindog sa Ligros ini Rosada na ibutang nga magdumalam evangelism o paluab dahil mapatindugag simbahan. Niadtong last March sumat karon na krusada og tulo ka barangay ang Kiawkaw karon gipatindugan ng simbahan sa Ginoo. Kay usahay na mapanahon ayuhon sa Ginoo diha sa mga prosid kana mga lagad kisino. Kato nakagasto nag 3 billion plus nga daga pakuan ngadto siya og krusada sa Mambulod ikaduhang area wala sa kadtong Kiawkaw. Aniya ang pamaagi sa mga pag-ampo mga 7 ka linya diri linya mga 7 ka linya. Giingnan ko sa national director nga ikaw pastor mo ining tungura. Pag ining tungura nakakita ko sa maong first youth nga sa maong linya maotong naibon maro cancel sa bukok unya wagi kayuhan. Nahuman nag-ampo tanan akong kubang pastor silang linya unya ila na po nagisugdan dito sa likod tayo na po sa kong linya ilang gitag mo kay moray kong nahuman ng usa ilang pangutang ganun man nga imo matong ginugay ampo na ko dili ito basta-bastang tao secret millionaire kung sa pakuan kunya dili po basta-basta yung sakit kay 3 million plus wa pagyoy kayo. Salamat sinugi ayaw karon gadi ka doon ay mga tangsiling muhangi o siyang mo testimony git subject dili ihang kaubang simbahan o mga adlawan hangi o siyang mo testimony dito sa atong tangsibing sa Negros kay tungod gid sa kayuhan nga dako ng kwartang hurot pero pinagi lang sa mapag-ampo walay kwartang nausik kadto nang gitubil silang sakinan mo nagasto giayos kini unya usa sa karon nga mong tigo matag bulan sa tanang pastor sa Libertad siya himo papaniudto namo kada bulan bunga sa milagro nga giayo sa sino kay ako gyud gikuptan ng milagro gani tibok pamilya mga 21s namin katuig nagpuyo sa kumis uban sa mga anak pero ako ginagihingin lang nga di gid mi magpa-hospital dili balik na sakit pero gugol sa mga pag-ampo og di mayo ko sa oras ampo na pa may laing oras di pa daw nakaampo ko tulo ka oras ug tunga kanang warag naa ko sa baba sa madayon giayo ko sa Ginoo. Kung nagalahan ko ining kursid pero saon nga na may nadugang buhaton sa Negros mo karon ini kahuman mananghid akong yodaan kay basta makalimot ko pananghid bag usa-usa kintahon ra adon nga kung sa mutong nawala ng speaker asab na ko ito minihiob sa ato so walay hihibos na lipay tungod kay nagkahimamatay na kaya atong basahon ang atong golden text yun pa sa mong mensahe ayaw kamo pag-ingon naangkon kun kining bahan di tungod sa akong gahom o kakugi
Hinumdumi ninyo ang Ginoo nga inyong Dios kay siya ang naghatag kaninyo kahom aron kamo mga dato o niining pagiha gipadag-an niya ang ipamatud-an niya ang kasabutan nga iyang gihimo tali kaniya og sa iyang katibulangan. Kaya versikulo 11 mo us-us sa 11 nga to sa 13, ayaw gayud ninyo kalimuti ang Ginoo nga inyong Dios. Tumana gayud ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo. Kung makakaon na kamo og mga busog o makahimo na kamo matahom nga mga balay o magapuyo na niini kung ang inyong kahipan o mga plata o bulawan ang tanan ninyong kabtangan bunaghan, ayaw gayod kamo pagpasigar verse 14. Ato ilo ko itong mga ulo. Labing binulhon ang mga Diyos nanintak na sa kautuhon ni anak kami mamati sa mensahe si mga puyo. Nung first nga Thanksgiving ng mga church, Lord, nga imong ipiyal sa pagdumala ni Pastor Gidjon, musugod na ang imong makatawhan, Lord, sa pagpasalamat. O kini mo ang pagsugod sa pagpasalamat, magdala ka ni og daghang pangngadto sa ikaduha ug hangtod sa ikadaghang pagpasalamat. O kini, Lord, nga mao nga primerong pagpasalamat mo'y sukuranan nga ang tanang magsisimba ning dapita mga dato sila maling kawas sa kalisod tungod kay nasa sila kasing-kasing nga gusto maminaw si mong mensahe nga dili, Lord, maghimo sa pagpasigarbo apan kanunay maghitundong nga kung unsa may imong gihatag, Lord, sa madagusa sa imong makatawhan karon nga nakadungog sa mensahe si Papa, nga amo kang kanunay hinumduman, nga amo ikaw ang kanunay pasalamatan. Tod kay basag mag-unsa pagmig paningkamot, Lord, bisan pag-apil pang gabi mo trabaho mo kugi kami aron kami mga dato, kung dili kami, Lord, mo hinumdum kaniho, pwede rag imong bawion o dili nalungtad sa among makabot. Apanintak na, Lord, yung nga kini pagtudlo aron unsaon mo ipagpauswag. Salamat, Lord, sa bising kaalam sa magsalabutan, pinasayang pinguha sa maksing-kasing nga matagamtaman kini mong mensahe aron mahimo kining sukaranan sa pag-uswag sa trikahin o prosperity nga moabot ining simbahana o hangtod sa tanan ng mga kasimbahanan nga nanambong ning takna karon. Salamat, Lord. Uban sa kalamog tiyo nga dili ako, Lord, mo'y nagapanindog ning takna karon, na ako sa likod nimo, ikaw mo'y sa tubangan nga nagatindog nga makit-an ning tanang nimo makatawhan. O dili ako, Lord, mo'y magapanulti apan himo lamang instrumento mong dila sa imong istulti nga gusto ipaabot sa tanang maigdulong kasing-kasing sa mamati sa mensahe sa mga po. Bless ni mong tema, Lord. Bless sa pilipong Thanksgiving. Bless sa tanan nga nagalingkod kung ilabig sa mga lagar nga tindog sa pagsulti o mga pag-ampo ng tihog sa balang espiritu, gikan kanimo imong ipapatong sa mong dila, ipagkunsad aron ang matagpulo magula sa mong dila sa mga lagad, dili mo labing kawang nga mahatod kini, Lord, og kalikon og pagkamauswagon sa tanang mamati sa mensahe mo po. Napag-ampo ko pasalamat ang mga ibalik nito yan sa lang ni Jesus. Amen. So wala lang ako tiwasa ang tiba nga nastabulin kaya warag 40 taas ang isulat sa notebook, pero nakita naman ninyo ako lang isang giputol nga ang paghatag og bili sa pagpasalamat nga nasa notebook. Nganong mao man ni namugna nga tema tud kay daghan na karon nga wa nay pulo pasalamat, kay mo yun mausahay ang mga tao magpasalamat gasto sa mampot. Labi na gyud mga isipan nga mga tao og magsigitag pasalamat, magsitag birthday yes naghikay mo apil kuno pangaon tong uban nga dili mo'y nagkugi. Portig yung pagabinta ra hora isipan gid kayo.
may pay uloy pasalamat, tigumon lang ipalit og motor, tigumon lang ipalit og sakyanan. Unya dili na mo'y sugo sa Ginoo. Kay kining mga panglangin nga gipiyal sa Dios sa atong kinabuhi, ug bawion na sa Ginoo gyud ta kabuot. Mo atong paningkamutan ang matag panglangin ato hatag dakong bili nga makapasalamat sa Ginoo. Tanang butang material man, physical o espirituhanon, tanang butang gikan sa Dios, unya way rason nga di ta magpasalamat niini. Namdirwan kayo na kumapasalamatan yadtong panahon na usay panahon nga mananda ka inon na ka nga dito ramod to sa gawas kay diri sa mga bisita ni. Yadtong panahon na nga urag na ako sa mga 8 edad paingon siguro og mga 12 ya dili pa ta pastor. Di gyud ka ma-appeal dito sa mga atubangan nga makananan tungod kay para ra to sa bisita. Kay kita bisag bisita pero wa pa may bili mao nga wala na magnamhimong buisit ta. Pero karon ako natagamtaman wala tay daghang kursong human pero naatay na humang pagkakursunadang motindog sa pagsultis pulong sino. Pero minatang matubangan pag adto na ko last January sa Manila, mga naako sa 12 ka adlaw, katong asawa sa pastor dito sa likod kaya ko na ipatapad sa pastor's pronset. Wala ko katagamtam ini kanito banhon. May kay pasakyon ko itong mga mahalong sakyanan nga 3 milyon nga sakyanan. Katong espesyalistang doktor, yung sa pastor, diri ra mi sa likod ikaw na sa pronset. Ya wala ko nanoy tag-iyas pa. Truck. Yan na ako'y driver. O niya, kada adlaw, kaon o itilukan. Katong sa mua, tag 100 atau 1,100, o niya, ikaw na'y magluto dito kay imong lamisan sugangan. O niya, sila'y nagpakaon ako. Ako nagkaon, tingali warag na sure sa mga duol yun og 20 mil. Kay pirmi mang kaon og itulukan, o niya nakiingon ko nako, sa unang panahon, wa gid nako ni matagamtama. Pero tungod kay gitawag tas Ginoo, gipili tas Ginoo nga nagbinuotan sa pagpangalagad sa Ginoo, daghan nga mga taong gamiton sa pagpakaon nato nga dili ka mo'y magbayad. Unay usay na mga panahon nga magkuyog ni mga pastor nga mga dili sirok. Dili sirok kano man dili sirok. Pag-abot na sa binayranay bisag pa usay og sila'y order, ako'y mo una nagbayad, usay ako pa'y order siya mo na nagbayad, ako mo ni mga dili sirok nga mga pastor. Gidalami og pastor nga mangisda ko ng mga ice cream. Ako di dali ko palit og katong kanang cake kay kaon margo ice cream. O ni ang nagdala namo sira mag ulo istorya ang kanang kuyog nga dili sirok. Gi una pug bayad way langas-langas mo bayad o tag nag-order nagdala namo kay mo libre na si kapihan sa inoy amon na libre. Nga naman tungod kay ang gisulti sa mga mensahe kung kinsa katong mga tao, mga Kristohanon, nga makapainom lamang ko sa kabasong tubig sa mga alagad sa Dios, dili kawat agbalos. Munang karang pulo nga mo gikuptan sa itong makaigsunan sa lipatang mutang sibing o mga dlawa. Usay mag-ilog-ilog sila na kagpahigda. Ni usay ako lang magmamuli kay higda kay di man kay usa ka manok ihaw mo ihaw magtulo. Ang usagod kakurungan nga manok gikan panihapon payon og pamahaw hurot yun kagipang ihaw tanan. Nako sa una wa gid na matagamtami. Kay ino man adto mo ato Dutchland ra mo dito dong kay diri sa mga bisita. Yan ni atong panahon na jutay pa paghikay. Naikumbira kani adto nga butangan og jutay bihon patungag jutay pertara o butang nga usa ka bukumba mura na imong tagsimon hangtod humang kagkaon ila kakadugan. Kay imo nang lanlanon wa na gid kay kasutan nga di ka mabusog na. Mga kun mga lagad ita matinud-anon sino na ay gitagana sa Dios nga panglangin para nato. Mao nga ato siya pasalamatan ining mga butanga. Iyon pa sa mga mensahe nga kinahanglan dili ka mo makalimot kung sa diha nga makakaon na mo glami.
Wala gyud ko kakalimot sa kakaon ako glami kay bisag unsa mang mga sud-ana imong puniton nga imong lutuon didto sa Muas Manila. Unsa imong hilig mo na imong lutuon? Sa dihang magkakaon na taglami, nakahinumdum ko na ko, Ginoo salamat nga di paabot ko nimo sa Manila. Unya dili pa pud jud ko mo'y nagplitis sa round trip. Unya sawa pa pud ko mauli, gilokatan na po og ticket para na pud balik rong Mayo. Kay naay dakong conference pod sa Manila na agyapoy laing ni bayat. Mao kana gay nga puntos di na gyud ko makalimot sa pagpasalamat sa Ginoo kay kinsa man siguro mo pa sa kay natog libre mo pa kaog libre kun dili pa ta mga alagad sa Dios. Muna nakaingon ko nako walay rason nga ang tanang tao dili mohatag og bilis sa pagpasalamat. Wala hinuan ni magbasi og dakong hikay. Kaya gisulti sa mensahe sa Salmo Kapitulo 69 versikulo 30 to 31 nga ang pagpasalamat mas bililhon pa ni adtong nag-ihaw turong baka. So wala di magbasi og dakong hikay. Bisan pa gamay hikay. Pero ang nagalisod po maghikay gamay yan ay dagko orang nga gipangbilin sa suok. Pero di po malipay si Rong Ginoo. Tanit magpasalamat at inhin niya mag-ihaw na tag 5 kabuk manok niya daghan siguro ang mga baboy lapaunon nga maniyabaw nga pasawan or baki ka upod sa pero wa nagi baboy ka pastor inintang ka iurotog ihaw kay kining mong hikay bunga sa bilis sa pagpasalamat. Mao nga ato hinumduman kung unsa may mga butang atong nadawat kung ato ning huruton murag di gid mo man ta abot alas 12. Pero ako rin yung paspason sa pagsulti kining mga kasagaran nga atong nadawat nga mga butang. Makakita usahay kog mga gwapong tao. Dili noon magpasalamat kay gamiton noon ang pagagwapong dinautan. Sabi sa salamat kay sa daghang tao ini maong dapit ako yung pinakagupo. Mas magpasalamat hinuang ka. Salamat ko kay sa among barangay ako yung pinakagwapa. Pero usahin ang pagagwapa gigamit noon nga dili pang Ginoo nga Ginoo may nagbuhat ana si Satanas mo'y pagamiton mo ang pagagwapa nga di man Satanas may nagbuhat na to. Ang Dios mo'y nagbuhat na to. Naapoy usahay nga gihatagan og kaalam si Ginoo. Wala gamiti sa pagtuon, wala gamiti sa pagwali, apan gigamit hinuan sa pagpangilan. Wala makapasalamat si Ginoo. Mga bisag unsang butanga nga atong madawat, atong pasalamatan ng Ginoo. Ang gisulti sa mensahe, gamay mang butang, dako mang butang, kay kung kasaligan ta mo pasalamat og gagmayng butang, saligan tagpagpasalamat og dakong butang. Munang usahay doon naman, inig pa blessing sa mga membrong gipiyal sino sa tuwa. Magsugod pa og blessing atong motor nga sikanhan o mga sakyanan pod nga sikanhan. Amo ginay akong kanon isulti. Nako kung kining inyong motor, kining inyong sakyanan, kapilan mo ini nga dili niyo ipapakyaw og pagpang-hold up, dili ipapakyaw og pangumpra og sabo. Dungagan pa mog dagkong sakyanan. Ganaman tud kay wala ipaggamit sa dinautan, gipaggamit sa tinrog. Unang karon maprahuna nanay mga daghang sakyanan ang mga tao na saligan sa mga gagmayng butang. Kay nakahimo pagpasalamat sa gagmayng butang o niya gipialan sinog dagko mga butang nga dili na makalimot anya ari na ta sa mga bilidhong butang nga angay natong pasalamatan o unsa may angay natong buhaton sa mga nadawat natong mga butang nga gikan sino. Kay number 1 kining paghinumdum og simba sa matag simana kung unsa mang adlaw ang gipili. Domingo gihapon pastor ang simba diri. Sa ako karon pili na nako madomingo tanan at simbahan. Naidaghan ng Domingo nga pipilang simbahan pero kadtong simbahan nga akong gibutangan og pastor. Kaya na may 18 bog pastor nga under po na to nga maoy nagdumala sa mga simbahan. Pero katong ako'y nagdumala
Ngayon na po yung mga pastor nga andir nato nga kadumala po sila tagtulog ka simbahan. Ang among sabot, di laman yun iatol og Domingo tanan. Kaya kung iatol og Domingo tanan, dili na ko maapod og adto ang mga simbahan. Mao nga adunay simba og Domingo, naapoy simba og Lunes, naapoy simba og Martes, naay Miyerkules. Warag ang Huwebes or wala ko ka hibalo, buhat na po na po Huwebes, naapoy Biyernes og naapoy Sabado. Ang mutang sibing o maadlaw, ikalimang tang sibing sa lipata, Sabado ang among simba diha. Kay akong Domingo hindi naman ko makaapod og adto sa mga simbahanan. Nga bisan mag-unsang adlaw atong gipili nga mosimba sa Ginoo. Atong inang dumdumon. Domingo atong simba, bahalag na yung mga atol sigurong okasyon atog yung dumdumo ning pagsimba. Nga naman tuod kay kanang gisulti sa mga mensahe sa Pinadayag Kapitulo 11 versikulo 1. Iyon ang Diyos sa malunda. Kung malunda ngantos sa kalibutan o sukna ang tanan nga mga simbahan sa kalibutan. Kadi pila siguro 20-40 pastor o 25? 20-40. So, kining 20-40 mao ni gisulat sa mga luta unya dalon sa langit. Unya dili lang kay kining simbahan mao'y sukdon, ihapon pod kining tanang nanimba. Kita wala ta ka wa ni to may hap og pila warag di pud way takabot ini kinintos so way. Warag argo sa 200 o wa makabot. Bisag wala ta kay ihap karon nga niya ta dinhi pero humana ning ihap sa malunda. Nga na mag-ihapon tungod kay ibagis man dito. Naman dito basahon sa kinabuhi. O na-absent bag wala ibagis dito. O niya wala nagpasabot nga kining mga magsisimba wala pun mailihis sa Dios, wala pun mailihis sa malunda. Nangailahan tang tanan. Ini ihap niya apili mong pangalan, niya i-remit dito sa giharan sa langit o isulat sa basahon sa kinabuhi. O niyang akong nakit-an diha sa versikulo 12 sa Pinadayag, apan ayaw o ihapaton po sa gawas. Kaya gikatugyan na sila. Munang kung magkaingon-ingon ang dili mo simba, kinsa man ang sala. Siya na po wa mo simba. Kang gisulti sa mong mensahe, ayaw iapil o ihapton tuwa sa gawas, kaya gikatugyan na sila. Kinsa man nagwagitugyanan. Di po duway mayor gitugyanan. Si Satanas mo gitugyanan. O dili ay musimba ang tao panahon sa pagsimba, itugyan lamang kasusngad ton sa tanas. O niya, og magsakit na, og pahinumduman na, Ginoo na po'y mahayag, na unsam kang Ginoo, wa po namin kaayo, nga naman tungod kay gitugyan na. Mao nga kung asa tadapit nga adlaw ni simba o kitang tanan kay warag dili man tatanan in nag-usag simba to may taga Cebu ya daghan po mi taga Negros apoy Siquijor o sabihan asa nga mga simbahang pailaluman bisag unsang adlaw ang gipili basta kay ato gyud hinumduman panahon sa pagsimba kay panalanginan tas Ginoo. Kanang gisulti sa mga Ezekiel Kapitulo 47 versikulo 1, abot yun og 5. Di na ako na basahon kay itong oras 35 minutos na para maglas 12. Pero ang gisulti diha, adunay tao nga gisugo pagpasukod sa iyang lubid o sa pisik. Kay daghang klase sa Bible like Catholic version na King James na usa na pisik na po'y lubid o yan na po'y sukod anang nga naay maniko na apoy metros. Pero sa Catholic version gisugo ang maong tao pagsukod gikan sa mabaw paingon sa lalom nga pasok doon siya og 500 meters. So kamore basa din na mo yung mga Bible cellphone po. Pasok doon og laing 500 meters. O niya nasukod na sa maong tao ang 500 meters kutob sa kitin. Kung saan nagawin ng kitin kaning tuhod. Tikod ni wala. Og sa diyang nahumana og sukod ang 500 metros gi sukod pun sa nagsukod nga kutob na sa tikod ang tubig. Nakumadagat sa mga tilado mga 500 metros siguro nasa mga 30 karupa o 50 karupa.
Pero porte ko ini pagkalangatara. O niya, ningon na po og usob ang Diyos nga pasok po na po og laing 500 metros usa ka libo na. Og sa daling pagkasulti, lain na po yung 500 mil 500 og katapusan nga 500 metros niabot nag 2,000 ka metros. O niya, nilapaw na ang tubig. Sa ikasako sa kalibo, kutob sa tod, sa ika 1,500, kutob sa huwag, pag 2,000 na, nilapaw na sa ulo ang tubig. Unsa man siguro makutlong explanation na ito ni mong mensahe sa Ezekiel, Pilo 43, versikulo 1 at 5. O nga naatay itawag o observation question. Nga katong 2,000 ka metros, nga nung wa pintahagi kan sa usa paingon yun ngadto sa 2,000. Nga nung iputol-putol man 500 man wa maging pintaha usar ka sa 2,000 na yun. Naay buot ipasabot ining mga mensahe nga dili mo sugot ang Dios nga kun mosimba ka imo rang pintahon sa usa ka Domingo. Kasagaran sa usa ka bulan 4 ka Domingo. Ya dili sa musugot nga Ginoo di mako kasimba karong last nga Domingo, orag ako naman yung pintahon ini katulong Domingo Ginoo. Dili sa musugot kinahanglan nga imong yung simbahon ang Dios matag semana sa imong kinabuhi. Kay kung imong kumplituhon ang imong pagsimba matag bulan sa imong kinabuhi, mulapaw ang panglanging ihatag sa Ginoo. Kung kausara ta mo simba matag bulan utubra sa kitin ang imong panghangin, kung ang imong bugas utubra sa kitin di kikaabot o sa simanang kaon. Pero bulapaw na sa ulo imong bugas, ultra pack siguro kang bata na tungod kay ang ultra pack wala dire man kutob ang gitason nya kinilapaw naman sa ulo sa tubaditan nimo mahurot og kaon sa kabulan. Pero ang sabot kinahanglan imong kumplituhon imong pagsimba matag bulan na wa gyud kay absent nga usahay na ba usay mo padala og kwarta nimo nga nagtrabaho layong isla iatol po panon tagsimba unya ora po mukiri na tong tiil nga moadto tag Palawan kay bukobra ta kay gipadala ang tawa na ba di ugma. Di man na mawala ito naman yung isipin man dito. Mukiri yung dito, mo paspas mo dito kay panalaan. 20,000 naman ito. Napay ugma. Sa iluan na ng 20,000 imong dawato ng adlaw kung imong kumplituhon ang imong pagsimba madagbulan, ang pangangin mulapaw na to po. Mao ni mensahe sa Dios karon tuig 2025 niya may ipalibot sino sa tanan nga masimbahan sa Light of Mission sa Negros. Kay unhiing tuig 2025 atong simbahan ang Dios nga walay absent matag panahon sa pagsimba. Pauswagot ang tanan sino. Ang naas kalisod luwason ngadto sa dagaya. Nga naman tuod kay mulapaw na ang panlangit. O niya, lain na pong explanation ini. Kay kasagaran sa mga tao karon murag akong nakita kutobra sa hawak. Dili na noon sakitin. Dili na noon sa tuhod. Pero kutob sa hawak talagsa na nakalapaw nga pagpangalagad siya. Kay kadtong nakalapaw na ang pagpangalagad sa Ginoo, wala na'y magamit sa tanas ng partis ang lawas. Kaya nilulot na sa ilalom sa presensya sa Ginoo. Wa na'y ma-sniper ni Satanas. Pero kutobra sa hawak yung pagpangalagad siya karong panahon na uyab is na piron ang imong kasing-kasing. Nga mahimo namang daling maibog. Gabok na kay kasing-kasing. Tadgiton usahay ang hunahuna. Tadgiton ang dalungan, tadgiton ang mata. Di hantod hinuan nga na distansya na sa gahom sa Ginoo. Munang akong mga pag-ampo nga di lang kay sa Dintos Negros nga biyal siya sa to hasta din hiyon nga nagkakunik ning atong espiritu. Kaya ko parihara man po tayong mga inistoryahan nakawali mo ikog Manila nga wantan lamang sa sabot kaya kung wali tulog ka klase Tagalog, Bisaya o English kini parihara kita inistoryahan diri magkasabot to yun nga kinahanglan mo salom ta nining tuig 2025
aron di ta matargetang Satanas, di ta ma-sniper sa Satanas. Ang gisulti sa mga mensahe sa unang Pedro 5 verse 8, ang yawa naglibot-libot, nagmulob, nangitag iyang matukob. Nganong nalibot-libutan pa man siguro ang Kristohanon, kahit tagihawak pa man ang iyang pagpangalagad, sinukita pag-ulo. Pero og nilapaw na sa atong ulo ang atong pagpangalagad, kinsa may yawa makalibot-libot o amsitag asa dapiton salom. Kada nang abalaban dalong ganay des tubig, nya mo salom to sa nya balang pangita sa matuton ni tuntungan to sa hindi salom. Wa na yawa makalibot-libot nato ano man tungod kay ni salom tan ining tuig 2025 sa pagpangalagad sa Dios, og walay sakit og balatian, walay problema, walay makabugat nganuman tungod kay permitang naglangoy sa presensya sa Dios. Kay kuya raman kun ang atong pagpangalagad kutob sakitin kay basig mamatay panintila. Kaya horag kutob sa tuhod kay basig maniko aw di man maniko sa tuhod. Kaya raman og kutob ra sa hawak kay kining siko wala man pud mahumod. Mapareha man ni atong bag-ong gibautismohan. Nagiingnan sa iyang kauban. Brad, ngano man nga ura mag nagpangumuno ka ura magkakasumbagon brad. Aportin akong punguta lagi brad. Unya ura magkakasumbagon. Total pod brad pagbautismo ni pastor kung nigiisa ni kong kamot, wa man ni mahumot. Muang kuyaw na ni ang pagpangalagad di mo kutob rasawa. Kay ni apa siko. Di apa puy kinumo. Di apa puy dalunggan nga kusog mamati og mga libak. Og di man kay mamati og libak, di apoy ba nga mo puy manglibak. Nganuman kay ang pagpangalagad utob pa sa hawak. Pero mulapaw na gani sa imong ulo mo pagpangalagad, bisan pag makadungog kag libak-libak, muli ka hinuang ka kay basig kag matakdan. Nganuman kay nilapaw na imong pagpangalagad sino? Bisan pag makadungog kag sa mga pulong, di ka mo balos tungod kay nilapaw na ang imong pagpangalagad sa imong ulo. Dili na ta mga libakira. Dili na ta dali pong masakitan kay nilapaw na ang atong pagpangalagad ngadto sa Dios. Mao nga ang atong pagsimba dili pwedeng pintahon. Kakinahanglan present matag Domingo. Ang ato pong pag-ampo di pud pwedeng pinta. Kasi basin yun sa pintahon na kung ampo karong Domingo sa panimbahon o niyang gabi o mas gabi o mas buntag hantutan di na kung mag-ampo kay ako ng gipinta. Kini gisgutan nga sukod nga 500 metros o sa kalibo 1,500 2,000 nga wala gipinta og sukod ang 2,000 metros kay nagrepresentar ni nga ang imong pag-ampo dili nimo pwede pintahon. Muampo kita pa na sa gabi, muampo kita pa na sa buntag, muampo kita panahon sa itong pagsimba. Anya matod pa sa mga mensahe sa Exodo Kapitulo 23, versikulo 25, yun pa sa mga pulong. Kung inyo pong simbahon, tagaan ko kamog mga lamiang pagkaot. Ining usap ni mo tagpod yun. Totoo raw. Awa na rin taguan. Wala di crispy akong hikap ka niya. May manginit sa crispy man. Kung inyo kong simbahon, tagaan ko kamog mga lamiang pagkaon. Mga tamis nga mga mainom, mga supring dito, mga iso. O niyang ako nanindutan anang pulungan sa Exodo 23:25 o ako pong kuhaon ang inyong sakit. Kanang na mga sakit karon kuhaon na sino kani sino mo sino mo. Ngano usay nga kining sakit dili mo pahawa sa tao kay murag bukid ra kay siyang pagsimba. Ngano man kay wa pumulapaw iyang pagpanglagad sino. Kay kun masimbahon ang matag usan nato, kuhaon sino ang mga sakit na natong labas. Pero dili ta hinimbahon, moyon hinuan ta sa dagom po sa dakong laman aron nga kundi ko kasimba makapasangil kong pastor nga pastor mo ko simple dumating na ulan man gud. Imo di ang giampo nga ulan. Pero nilapaw na ang imong pagpangalagad sa Dios sama ni adtong 2,000 na kilometros kung makakita tag dagom atong rebyukon. Pagikan ako dito sa Negros, warang medyo ulan-ulan. Nako, ako mo ko ani. Pero kay
gibutangan mangitag karasig sa bulaton sa Ginoo. Akong ipangsulod ni kung saan ni nagplastic, bisag nasulod na anang akong bag, isulod og plastic ni karsones, isulod po itong sanina, isulod po na ako ang Bible, kay maabtan ko ulang sa biyahe. Makailis ra ko ini kabot. Nga naman kung na kay tingwa o nilapaw ang atong pagpangalagad sino, mangita tang pamagi. Kana ganing ulit tawag mamisita, mangita mo yung pamaagi unsaon pag ila-ilan ng dalaga. Bisag unsa pagkamawlaon siguro sa ulit tawag sa basta maibo. O di mo sa magkaharog pangayo dito siguro number o pangutan sa ngalan na may laing suguon. Pangutan ako na kay libreng snack mo karon. Mangitag pamagi. Kung mangita magpamagi ang ulitaw nga makigsandurot sa usa ka lalaki nga iyang naibgan, mas labaw tang mangitag pamagi nga mosimba sa Ginoo. Kay di gyud tag busukot sa matalisikan panahon sa pagsimba nga naman magpalit kadaan og payong. Pangandam kung naay ulan, makaadto gyud ang simbahan. Naman po'y katong gitawag og raincoat kung sa mga laki kay basig kataon niya laki magpayong sa. Pero katuro pong nagtatawa mo sadaan kay ulan baya. Ano po'y kaputi. Adi man sa unang mamisita nga magkuha ra mitong daog biga mo yakdong para yung pagpamisita. Nga naman tungod kay tinuoray gyud nga gugma. Okay. Diri na ta sa ikaduha nga ilhanan sa nakahatag og bilis sa pagpasalamat sa Dios. Kining pagpangandam sa atong matagtag sibing nga labaw pa sa hikay sa atong balay. Kay daghan ko nakita usay sa Negros diri wa sure diri. Nga og mag-birthday sa ilahang balay, ihog tulo kubok baboy. Daghan kay mga dessert. Pero magtagsibing wa gani giamot bisan pa og manok. Ang tinuray nga naghatag og bilis sa pagpasalamat sa Dios nga mohatag tag dakong bili ini mong hikay nga nangandam ta sa maong tangsibing nga labaw pa sa mga hikay sa atong balay. Ako kay magsig birthday sa amua kay kanang tangsibing sa lanasan sikad nga nakasugod kong ihag baboy wa na gyud ko muunda. Amo na may akong libre. Na atong igsoon dito nga kada tuig mo gastog kapil sa 100,000 inig tangsibing. Unya usari ang anak niyon ko niya nako wala man pugag daghang anak kay kada tuig wala pugag naigiminyo. Mo ihaw magatong dagkong baboy katong tag 30,000 nga baboy sa mo ihaw og upat. Unya usay sila mo palit og supreme na siguro sa matag 70 ka case katong 24 gyud og sulod nga mga cook. Nya ako ihap-ihap kapin og 100,000 iyang maggasto. Nya human na siya minyo siyang anak pero raghapog nagminyo siyang anak kada tuig kay ni gastog dagkong kantidad. O niya wala ra man pud maghikay og panahon silang birthday og ginagpo mo nay kahimot-an sino. Kay usay kun atong palabihon kana ng atong atong balay birthday ihap kag lima kubok baboy nya abot tang sibing wala gay tay naamot bisag paa. Mayroon dagoy ng lantawon sino usa nga purting kinananay kung sa balay pero sa simbahan magsaling-saling sa matag usa. Mao nga kanang mga tawo karon nga gipiyal sa Ginoo. Sulod na sa mga 21 ka tuig dito sa Negros kay dito mo nagsugod Mindanao mga 4 o 5. Pagsugod sa matag sibing diha usay ihawon manok ra gyud. Usik man ang baboy. Labi na karon sa mo yung kausik iting mahal ng baboy. Manok ra usay magbiko. O niya ako po dura po kong natakdan kay bago pa may po kong naabot og Negros so ako ko'y daghang mga kwarta nga ikapalit og baboy nako sila gani pud nga dato manok ra biko ra ako po ihaw kog 20 kubok manok. O niya ako na matikdan nga kadtong nag-andam ko panahon sa tangsibing og biko ra sa tibok tuig na kong pagpaningkamot biniko ra pod nga panalangin gihatag sa Ginoo. Biniko ra. Unya na uswag na manok na gyud. Ang gihatag pod nga panalangin sa Ginoo minanok ra pod. Adya na ako'y
hanawa pa nga kanang biligalon. Nindot yung klase. Karon siguro kung palito na nagway sa mga 25 yung 30 mil. Hanawa na ko. Giingnan man ko si Ginoo. Kung imo ni ihawon kining imong biligalon, bigal na magalan ka po diri sa kaysa Mindanao, anayan man dito. Oh, diri sa to ang Visayas, bigal. Kung kining imong biligalon nga hanawa kung imo ni ihawon, tagaan ako kag motor. Giingnan ko si Ginoo. Ni porto ra yung nindutag lawas. Nako og mga anak ni og mga 12, ang gwapo pug lawas mabaktin mahal po. Pero kanara yung isulti Ginoo kung imo ning ihawon kini imong ilihawon o kini imong biligalon, tagahan ta kag motor kay pito man ko ka tuig sa Negros Siglakaw-lakaw. Nya tulo man nakalunsod sa Gihulngan City, La Libertad ug Himalalod. Muna akong latas-latason kana mga kabaranggayan ana. O niya tagaan man kog motor, ako ni sugot na. Nako Ginoo paday gapon akong message kay mura ba tong usa mong baboy. Wa mi lay baboy mura dito. Paday kong message nga ihaw ni naay motor imong ihatag kay kun di pa basig di siya mosugot. Ni maglalis mi kong ihaw niyo. Ato nga wala na pug kog nangulitaw sa kong message. Iyan siya nga or mag nakay dihay itago-tago. Nako ako na magili ipadayan. Orog na misita pa bod. So, giingnan ko sa Ginoo nga katukon ng ato ang biligalon kung atong ihawon rong pagkasunod si manan man tang sibing kung atong ihawon tagaan tag motor sa Ginoo. Siya ti biligalon man na. Ya sa may mayos bigal kang motor nga di ta maglakaw. Nakausik man. Pero rag maayo kay tunga-tunga na sugot. Ni hantod nga ni sugot siya. Sikad adtong panahon na tingali na ato sa mga 2009 o 2010 ba siguro. Ihaw. Pag ihaw sa mong baboy, una-una daan gitagaan kog sikanhang motor nga 20 milyon. Pero katong baboya, niadtong panahon na warag sa 2009 warag di pa mahalin og 10 mil. Kay ang presyo sa una sa litson ng tag 2 mil pa man, niya karon tag 8 mil naman. Gitagaan kog 20 milyon nga sikanhan niya akong gikwenta asay mahal sa biligalon o sa motor 20 mil. Mahal tong motor. Unya sa dihang nakadaib na kog motor kay nindot nang kinabuhi akin din maglakaw drive na sikanhang motor 20 mil. Gidoble si Ginoo kay natandog na pud ang founder. Pila siguro ka gatos nga mga pastor sa Visayas. Wa pagyud mapalitag motor sa founder. Ako'y nambirwang na palitag motor sa tanang pastor sa Light of Mission tungod kay akong giihaw ag akong biligalon nga bisan pag-untagosik. Onya di lang kay kato nga upir ni adtong tuiga gipang hinay-hinayan pagbuhang sa Ginoo ang panlangin. Kay kun dili mabuhag matambol ra magsila magaghangad-hangad anos ang mabuhang ning panlangina. Kun dili nimo hatagag dakong pagtagad kini maong pagpasalamat sa Ginoo nangatambol ra ang panlangin. Unya ini katambol sa panlangin basig dito mo agas laing agasan. Nga dili mo paingon nimo ang maong panlangin. Pero sa dihang agsugda na ang mao nga pag-ihog baboy matag tuig wa ni mo undag ihog baboy tingali gikan sa 2010 hantod karon orag na sa mga 16 dali panahon nakaihaw pugog tulo. Dili panahon kaihaw og duha. Kanang karon ihawon sa lansan tuntang sibi sa lansan April 23 niya naka-booking naman ning speaker ini kay katong naadtuan ako sa Manila. Tunod na panahon siguro maka-imbitar pong Pastor Gideon kay lurag na booking na ang salanasan. Tungod kay pag-ato na ko dito, muanha siya. Ako siyang gignan ko. Kanira pang bisya porting datua. Iyahang simbahan bisan pagpalitog 35 milyones dili baligya. Ano man kay porting ang datua. Naku maulaw man ko nimo bisya. Siya. Okay ra kay ako abos kay makawali ko sa pulong sino. Yan ay baboy na itong iandam ron tingali ka na nasa mga 25 pa yung 30 mil. Kay
ako na yung gikuptan nga matag tuig, muihaw kog baboy kay ang gihatag sa Dios nga panlangin binaboy na po. Sa una na imuhatag ko, pastor, di akong ipangasulinan nimo 20 pesos pula 50 labing talag sa tong usagatos kay di ko pa may andam. Pero sa diha nga nag-ihan kog manok, diha na gyud mga tag sagatos. Pero karon nga niihaw na tag baboy, kana na gyud kinadak-an sa kwarta. Permi na kong makadawat ana, pero sa una adto na pingog hospital. Dili mo adtog simbahan. Pero kung muhatag itag dakong bili o pagtagad nga labaw pa sa atong hikay sa panimalay, sugda na kag panglangin sino nga nini tuig 2025 ipabuhagas na ang panglangin sa Ginoo. Kaya diri na ta sa ikatulo sa Deuteronomio kapitulo 16 versikulo 14 abot sa 16 ang gisulti sa mga mensahe kaya Deuteronomio kapitulo 16 versikulo verso 14 ito sa 16. Yun pa sa mga pulong, kamo og ang tanang sakop sa inyong banay, lakip ang mga libita o ang mga langyaw, ang mga ilo o ang mga byuda nga naakan anaa namuyo sa inyong lungsod, kinahanglan nga malipayon nga musaulog niini. Himuan ninyo ang maong kasulugan hinungod sa Ginoo nga inyong Diyos sulod sa 7 ka adlaw dito sa dapit nga ampuanan kay panalanginan man niya ang tanan ninyong pagpaningkamo. Okay. Ang gisulti sa Deuteronomio kapitulo 16 versikulo 14 ngadto sa 16. Sa 16 gisulti niya nga walay magpakita kaninyo nga dili magdala. Unya sa tanan nga nagdala versikulo 15 kay kun aduna ikaw gidala panahon sa pagpasalamat panalanginan sa Dios ang tanang paghikapon sa atong makabot. Mao nga sa ikatulo day pagdala og mga espesyal nga hikayonon o mga espesyal nga butang nga atong nadawat sa mala sa mga tema nga naman ni maong mensahe nga mawi atong nagkaplagan tungkol kay usay panahon sa hinatagay o piring o tights dito sa Negros na ako yung mga namatikdan nga makabugwad ganing 5 pesos nga 14 ng laguma i-piring nya kini naman marawat na nagbundo na hinuan ang mga lagom, mga piso, lagom, mga 5, lagom, mga 10 kay mo i-opiring. O niya usahay na apoy panahon nga muhatag og baktin katong pinakaihit nga warag magkiay-kiay maglakaw kay 14 ang pagkapilwa ka isiksi na kay maglakaw-lakaw. O niya kay wa man siya panalangin siya paghatag pag-abot og semana na nag-igitay ang mga himsog hinuang baktin og nahurot yung kamatay. Pagka Domingo, ako niya yung kumustahon to si pastor kay namatay manggani ako ang mga himsog iha pa badaway mo'y wala. Pagka Domingo, kumusta man imong baktin pastor? Buhi ra. Sister, 40 himsog dako nag-ayron. Ni ako lagi nga matay ma. Nga naman tod kay wala makapahimot ang gihatag niya didto sa Dios. Ang gusto sa Dios nga espesyal. Ipasig po basa sa inyong Bible nga, Bible na cellphone o napoy Bible sa Malakyas 1:8. Ato sa inyong lantaw ni Malakyas 1:8. Okay, pala basa sa kauna.
1:8. Ano may kaya? Okay. Naarong madunggan sa likod po. Sa Malakyas, Kapitulo 1, versikulo 8, na ginampuno sa Ginoo. Sa pagdala ninyo butang nga mananap aron ihalad kanako, nagruna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sa inyong paghalad og piang o masakiton nga mananap, nagruna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sulayin ninyo hatag ang inyong gobernador og halad kasama niya na kung malipay ba siya o hatagan ba kamo niya pabor? Kaya salamat sa pagbasa. Ang giimplo sa mong mensahe, kung magdala ka mong halad nga butang, mayo na kay ato amang pagbuot sa King James na mensahe. Kung magdala ka og piang o magdala og sakiton, mayo ba ka na? O yung ihimplo sa Diyos, ihatag ko na ninyo ni Gobernador Garcia, Guin Garcia, yung hatag ng mutaon nga baboy, baktin. O niya ka ng mga nangalagom na nga mga kwarta nga imong usay ihatag o niya ihatag na sa gobernador. Panalanginan ba na imong gihatag matod pa sa gibasa ni Brad? Dili. Mao nga panahon sa paghatag, ako na po nag-exercise sa akong kinabuhi sulod na sa daghang katuigan nga kung muhatag kog offering, muhatag kog tithes, ako gitong pilion ti ginabaguhan. Pero say mabaliman kay kanang bago ato man ang butokon. Kadi ko di touch dumay, di mahipos. Kanang dumay mo ipalit og pasaw, ipalit og bugas. Unya kun kanang mga bag-o mo atong ihatag, panalangin na sino. Kaya dili na ko malimtan pagguha sa bag-ong usa ka libo. Kini bang nipis tarong usa ka libo na bag-o. Pagkadawat niya sa kalibo, inya, ako ning ihatag ni pastor kay bag-o pa ning kwarta. Sa ding iyang nahatag na ko nga wagin niya gigunitan, iyang gihatag na ko ang bag-ong sa kalibo katubang nipis ra. Warang mo na yung nagdaghan ko, jutay naman itong mga daa. Akong namatikdan, pag adto to nako og Mindanao, tagaan ko niya bag-ong sa kalibo. Kay ipapliti. Ako namatikdan siya siyang paghatag, nakadugang siya ron og tulok ka buksak kinang. Kay wala ko hatagin niya itong di na madawat nga kwarta. Kaya naman usay kwarta nga naputlan nag-usa ka number sa pika sa iskina niya o inig bayad ko pikuon laman aron di makitaam. Niya nigbuklat pagi, sir di man ni madawat sir, makawala po sir-siruntan niya ng hatag no nining palit ining kwartang di madawat. Ni adto usay dalaon sa opiring samot ng di madawat. Di madawat sino. Mga nining kilimirong tangsibing akong ikabili kadasing o wala man yun kay bag-ong kwarta, budawat gihapon ang gidong yung na kay bag-o, pwede pong bag-o manusay na mga panahon, makadawat kong kwarta sa kailaing mga panlanging gihatag, makakita ko og usagatos nga bag-o akong hipuson, makita ko 500 o sa kalibong mga bag-o akong hipuson, kay panahon sa paghatag maunay akong ihatag kay maunay panlanginan sino nga espesyal ng imong gihatag og ang Ginoo mo dawat niya na. Ika-duhang Thanksgiving sa Magdunon, wala ramong sila nanghid na ko, palit sila ining butakal nga bagong gikapnan kay Bratorman, palit pog bigal nga nalanday na kay mo ihawon og Thanksgiving, ako gyud silang gibuya. Kay namay usay mag-Thanksgiving nga pilion tong bigal kay katunga rag presyo sa mga dili bigal. Unya di ra ba ta kahibalo sa mga manandaay tanan ba na mga og bigal? Unya og mangutana iron nga bigal ni ato nam ning butbutak yung dili aron mukaon gyud. Nya may ra daw pauli nga nagsuka-suka na kay imong pagkaog bigal nga dili wa dito kaog bigal. Ako ginang gipag-ingnan ng mga kasimbahanan sa Negros. Kay dili big yung tanan siguro mo anha og Thanksgiving nga puro mangaon og bigal og butakal. Ay no laino naman. Pero ang gisulti magyud nga kon ikaw magdala og buta, magdala og
piang o libat pa sa may porma siguro bali bukong o himalat yun muhangyo na maka ni pastor ano sa itong tangsiming Marso ikasiti Pebrero naman pastor kay buhi-buhi pa itong akong baboy makig-usog nagtangsiming kay tiwasan naman itong babuya kay ako itong iamot ang sidura asa may itong wa pa magsakit nga dili man iamot dili siya dawaton matupas mo sa inyo kuno nang ihalad si yung gobernador o pasidunggan ba mo siyang halad nga naman sa parasapar namang pagkaandama kung tanan daw iupir si Ginoo kana yung first class sama ni Abel yang gi halad sino katawag yung pirting tambukang karniro o niya maayo siguro kung similihon kay basitog bayi pero mo yung gipili kanang mayong similihon tungod kay ang maayong similihon kanang atong ipugas diha sa Dios muanita og pinilo-pilo matupas mo minsan ay 30 60 usagatos kapilo mga mag-andam og espesyal lahi kayo no akong ilantaw-lantaw kagabi katong gilitson aporting tisong suga yan anapugan ni ice cream kana espesyal na ice cream so kini si pastor gidyung parehab gid mi espiritu ani kay nang dili ba kanang gitawag og para ito uban nga mga igsoon usa nato hikayon yun nga wala mo din ang kwanta bigal ra atong paliton amut-amutan aron mo ihawon ni adtong milawig bulan na ay naghandos og kumbira sa kasal bali og upat ka buok nga baboy duha pod ka bigal wala gyud gipaihaw sa tag-iya dito sa Kansumandig Paso gipapauli ra nang bigal kamura ihaw na dito kay kining among tao kining among dalaga di biya ni bigal niya ihaw ni bigal gipapauli na do ka bigal kay nagi dili gyud mo angay ana mao nga salamat sa Ginoo nga mga espesyal ang inyong gipang-andam karon kay mao ni gipangita sa Ginoo sa atong pagkamapasalamat. Bag-ong mga kwarta nga ihatag sa Ginoo pero walay bag-o without yung daan pero og sa dili pa moabot ang tigsimba matag Domingo dili mo moabot ang tangsibing matag tuig pwede na gyud mag-andam piliun daan tong bagpo kana mga insakpan mga under nga mga simbahan nga gipil sa tuwa usa ilang reporting sa Tithes of Tithes o sa offering tithes ilag kong hasulog paihap anang tagmamiso magbiking-biking kong tag sa kagantang tagmamiso niya ako'y magpailis dito madrugang ko ka busy sa trabaho kung inang sinako kamo na ipailis anak dito sa mga ilisanan kaya mabala kong inihapin ako wala ba akong murimit sa atong mga tithes o mga tinagmamiso kay urag makaulaw og ilon padalas Palawan nga tagmamiso ihapon kadtong founder nga taga Korea kaniadto dihay mga naghatag og mga coins gikan sa piso 5 Gs ato sa 20 dito siyang kwarto sa Dipulog gipangbilin ra wa kaniya dalag siya magpailis kay urag makaulaw siguro. Salamat sino kakaroon mga panahon na nga atong nasultian mga tibuok na ilang ihatag dili na mabawdlay kog ihap og tagmamiso sa mga tithes of offering tungod kay mao na ipanlanginan sino nga ang espesyal gid atong ihatag ngadto sa Dios kay dirita sa katapusan na gyud kay lasudusin na ang mabaluton sa paghimog bili sa pagpasalamat plus kaning Hebrehanon kapitulo 13 verse 16 nga to sa City kung naay nakaukab diha paliw og basa Hebrehanon 13:16 to the City. Hebreanon kapitulo 3 versikulo 16 hangtod 17 ay ganun pulong sa Ginoo diri. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga magpamuot sa Dios.
Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pagatiman sa inyong mga kalag kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buraton kung tahuron ninyo sila apan kun dili masubo sila sa pag-alagad kaninyo ug kana dili makatabang kaninyo. Okay. Warag sayo lang sabton. Tahura ang inyong mga pangulo kay munay ilang kalipay. O niya, kung dili na to tahuron, ang gisulti mo mensahe, dili na magkapaayo ninyo. Kung ano na siguro yung magsupak-supak sa maong pastor, sa gamay ra hinungdan, o niya magsakit, niya ginikampuan sa pastor, dili maayo, kay dili man makaayo sa pastor, ang paghimo na to dili maayo. Pero wala ka pasupo, wala ka makapasakit sa imong pastor. Bisan gani na og igo ra kang hikapon, ayuhon ka sa Ginoo. Kay makaayo ang imong gibuhat ngadto sa imong pastor. Ingon nga mo'y nagbudlay sulod sa daghang katuigan. Unya kaming mga pastor matud pa sa mga mensahe, magdala og husay sa hukmanan ni Kristo. O niya og dili ta magtinarong sa pagpangalagad og kanunay ra siguro ta nga ning supak sa tanang plano sa bulaton sino. O niya pagpanghukom sa hukmanan ni Kristo, moingon siguro ta nga langit ko Ginoo, impierno. Ingon siguro ang Ginoo, kulang kag jutay parang malangit. Jutay rin kulang, mga usar kahakgom siguro. So nga nung maimpirno man ko, Ginoo na, tanaw ba si pastor, pagutan pa ni pastor, ba, langit yung kugno. O niya, nagbuhat kag dili maayo, niya mo konsenter po ming, maayo gina Ginoo, maapil naman mi ka-impirno po. Damay mi ana, nabuto ka, naging isakto. O katusok man, nabuto ka, isakto kayo, mo dapig-dapig ni, basig ay ka po pastora kapil ka ka-impierno kay mo dapigan ni lima yung buhat. Munang atong sudoon yung pastor aron nga kanunay tang giampo atong tahuron kay mangugat kining ingon nga kana tinuod ginagino sa mitado dili na supakan. Kay kami man ay madalag husay. Idig atubang sa hukmanan mayon nga okay ni ikaw may pastor ini usab ni ako langit og dili. Kung naglagot ang pastor ni mo, ay impierno na Ginoo. Mo may magdalag husay. Muna mintas diya pa sa kalibutan ato ng lipahihon ang pastor. Dili na to pabugatan kay basig dili ka ang kuno niyang membro paingon sa hukmanan ni Kristo. Ako ginang na ingon sa tanang membro nako, di ko mo yun yung naghimo mong maayo sa hukmanan ni Kristo kay basin madamay ko ka-impierno. Muna sige nahawan akong pangwali sa kindiin nga mga dapit abot daghang mga isla o niya mo konsentir ako anang naghimog dautan ako inon ilangit na Ginoo kay dako nahatag ng kwarta. Yan ang Ginoo pareha mong duha man impierno tanan. Munang bisan pa siguro kita mo'y kinadak-ag amot kami mga pastor mutudlog yun sa isakto o niya kung tuduan mo isakto ay rigin mo di man po mo inon nga o di ka mausab si pahawa diri wa may pastor madlas ana kay tinuod mo po siguro nga nung masuko mo po tinuod ang gitudlo sa pastor ang gisulti kay kami naglantaw sa tanan nga mga magsisimba nga inigbalik sino nga magkuyog ta sa gingharian sa langit o niya kung dili ni mo tudlo sa naa sa Bible unya dili mo malangit kami may paninglan nang usa ni mga panahon nga maigo gyud mong jutay sa ginay maraghan po kay aron magkuyog ta paingon sa langit ni akong namatikdan nga kining pastor kun imong pahilakon sa kalipay dako kay panlangin pero imo nang pahilakon sa kaguol dako kay nang tunglos imong kinabuhi pili-pili ra tang duha. Kung imong patuluon ang luha ni pastor luha sa kag-ul kay nagpabuyag ka dako kay tunglong maabot si mong kinabuhi. Ang gisulti sa mong mensahe sa Genesis kapitulo 12 versikulo 3
Abraham pahawa din lakaw niya tumaong dapit nga akong papuy-an nimo kay kung kinsay mo panlangin nimo akong panlanginan. Pero kinsay mo himaraot nimo ako pong himaraoton. Munang kun ang alagad sa Ginoo ato ang pahilakon sa gaguol kasubo dako kayong tungulo diri nato. Mao nga atong lipayon panlanginan aron nga muhilak ang alagad sa Ginoo sa kalipay hilit sa gaguol. O niya kining pastor sahay nga makaingon ba nga og wala pa nagwa itong akong tithes ni hatag ni pastor ambot siguro kapalit pa nagwapong sa nina. So kanang atong ihatag dili na taana magbuot nga unsay palito ni pastor. Kay imo na nang gibuy-an. Muhatag manganita ni adtong mangayog isugal og sweet rest. Nga mo porting pagkatalaptapan ng imong napugsan digyo na kabatad. Pero maalagad sino mo imong pugsan, adunay pilo-pilong panlanging ihatag sino. Niya kiniribang pinilo sa Ginong iyang ihatag. Lahi sa pilo sa tao. Kaya ang pilo sa tao, dili kay daghan. Pero kining usa ka buok nga imong gihatag. 20 ba, 50 ba, o usa ka 200, 500 sa kalibo ba? Imo man yung mga papel karon. Piloon sa Ginoo. O niya ato ning gisiyon kay gipilo man. Usa pa ni siya ka pilo. O niya naduha na. Ang gisulti yung 30 sa 60 o usa ka 2 ka pilo. O niya ikaduhang pilo. Ikaduha pa ning pilo. Kapilo. Ikatulo nga pilo. Dayon ikaupat nga pilo. Ikalimang pilo. Ikaunom nga pilo. Ikapito nga pilo. Pila naman ika buok na pito pagani ka pilo. Porte ng daghana. O niya kay di lamang gani kay pito ka pilo. 30, 60 o 100 ka pilo. Ibalik sa Ginoo kung nakapili kag angay nimong hatagan nga kadto maalagad sa Dios nga nagtininuod sa pagpangalagad sino. Og nasahid ko nga ibalik yun ang tinuod sino nga 100 ka pilo. Unsa maning gitawag og 30 ka pilo. Ang 30 ka pilo kung ay kay nakit-an siya nagsuri-suri nga bisag dili kauban sa simbahan nga way mga sinilas wala siguro ang mga suot o walay papel imong palitan ng eskwela tagaan kag 30 ka pilo sino. Unsa man ang 60 ka pilo? Ang 60 ka pilo nga ibalik sino kon ni apil ka gasto ining simbahan. 60 ka pilo ibalik sino nimo. Unsa man ang 100 ka pilo? Kung si Pastor Gideon mo'y atong hatagan, mo na'y 100 ka pilo. Kaya dili mahitabo kining tagsibi nga karon kung dili pinaagi ni Pastor Gideon. Kinsa man siguro mo dumala dili wala siya. Mauni 100 siya ka pilo. So dili ako kay magtaas og hanay mahitungod sa giving pero biura niya gamay. Kaming mga pastor dili kay mimo hilak og magpitol mog tithes kay amo na nang giihap magbaligya mo usay baligya balon miglay tithes ana pero usay ang makapahilak namo kanang surprise imong dag-ag cake kung na birthday ron mo pastor mao nakita dito kog cake nako nakabalo ko ini nakabalo sila nga ang pastor mo hatagan sa gatos na kapilo. So kaming mga alagad sa Ginoo o among sumarahon wala mi siya gitawag og
profesional sa Pangginoo dili sa government. Ang gobyerno nga nagtrabaho sa nagkailaing mga kurso sa government na asa lang gitawag og bonus 13 months. Pero kining mga pastor mabalaw intaw may hangad-hangad nga katong gibinusan og mangwakli mapud namo. Ora kung say dili namo madala ang among pamilya og asa dapit nga mga saping-sapingan tod kay wala kay bonus ang pastor. Pero atong himuon ang bonus karon kada Thanksgiving atong bonusan ang pastor makatilaw mig bonus. Unya ang inyong ihatag ibalik sino sa usagatos kapila. Akong gihanyo silang pastor diri mari patabangan mo pastor. Pastor Arasil, Pastor John anong dalagbag ko. Okay. Ato silang bonusan karon. Ingon nga walay bonus ni malagad sa government. Ang government mga kanisilasyon, mga konsyal, kapitan o mga maestra, mga empleyado sa government na sila'y bonus. Kami usahay kung walay panglantaw sa mga membro, wa may bonus na daw. O niya, kung atong hatagan alagad sinog bonus, maunay makapahilak sa ilang mga mata. O niya, mabalik na ang maong imong gihatag nga adunay pilo-pilo nga panlangit. Akong namatikdan nga kadtong kanunay magpahilak na ko pinagi sa panlangit gihatag ang matagtulo sa kong luha nga nihilak ko sa kalipay nga ila kong surprise. Linibo nga mga panglangin ni abot niya. Makatulo ang luha sa pastor ni imong surprise. Usar katulo na kay usa ka libong madawat nga gikan sa Dios. O niya kung imong yung pahilakon ang alagad sinog mga pila na sirog katulo ni abot na sirog mga usa ka libo katulo. Abot nag usa ka milyon ang palang ihatag sino. Tingali wala man nato ni masabot. Pero kay Pilibiro ang katang sibing. Pwede ba og atong lamanuhon silang pastor kung unsay naa sa inyong mga kamot karon? Sugot ra ba mo? Iyon nga mo ni bonus karon. Bonus sa pagpagamit sa bulaton sino. Dahil inighuman ninyo o hatag, magpabilin na mo din kay sali parang hatang microphone mag-release po sa mga pagampo. Kaya dali ng mga membro, bunusan ninyo silang pastora. Wala magpili sa kadako. Kaya mo balik mo diri tanan atong iampo silang pastor. Pareha nila ni Joshua, ni Caleb, ni Aaron o ni Moises. Adunay mga nagpaluyo ni Moises nga madaugon sila sa kubat sa Israel. Bisan si pastor o leader ini mga simbahan. Pinagkihanglan may mga pag-ampo. Nga bisan pa o mag-insakpan ratang pero naitihog sinong iyang ihatag sa daw sa kanata. Si Apostol Pedro nga naa sa sulod sa bilangguan ang napakapahigawas kanya dili itong kauban ng mga apostoles. Apano din mga membro na nag-overnight sa mga pag-ampo o ang inong natandong o palasyag madawunda o giluwas si Pedro sulod sa bilangguan. Kaya naay mga membrong Pedro nga nag-ampo sa Diyos. Wa pa gani mahuman sa mga pag-ampo. Nanay milagro ni abot kang Pedro. Ipahigaw si Pedro.
nga wala siya mamatay tod kay naa ang mga membro nagpalis sa mga pag-ampo. Tanan nga mga membro litok na mga wag-ampo samtang magligtas sa mga pag-ampo ng taknas sa kanto. Yes, Lord. Ipabatis yung kasing-kasing nakapastor mo o nakalider mo buutan o tinuod nga nitrabaho sa tawag sa Dios. Pilion na kaya mga pastor karon. Daghan mga pastor sa tibuok kalibutan pero ang uban siguro mga sinubayan lang nagpastor. Pero kini inyong alangad nga nagapamastor lunod patay ang iyang kinabuhi. Nga wagi bisan kamay muatras mo sigog bisan pa man sa pagsugamat sa mong pagsulay gisungasong tungod kay tawag ni sa Dios. Unya mo samot ang kalig-og kalampusan o kauswagan sa mga ministeryo nga naidaghan na nagpaluyo sa mga pag-ampo. Dalahigon ikaw Diyos ning pagtuha. Salamat Lord bisan pa sa mabuo lamang mga mensahe nga mo nadungog. Pero naghatag kag ideya Lord nga kami makahimo pagtingob sa pagpasalamat ning pilimirong pagpasalamat ni mga iglesia ng Gipyal ni Pastor Gideon, Pastor Russell Lord, tibok pamilya, akong mga pag-ampo Lord, nga sa sunod na pod nga tuig nga magpasalamat, maghatag ka Lord og dugang pangpalay pabuhagas ni mga dapit. Ingon nga dinumalahan ni Pastor Gideon o man Pastor Russell kung mga pag-ampo. Ridaghang panggamiton Lord nga mga adonahan aron sa pagsuplay bisan pa sa kahumanan ni mong iglesia kung mga pag-ampo. Nagkinahanglan pa Lord og mga daghang siminto. Nagkinahanglan pagdaghang mga halublak, daghan Lord nga mga balas. Niningtak na ingon nga pilimirong pagpasalamat og akong giton kinining sulbong sa grasya si Ma'am Troy ikaw nalipay. I-release Lord ang milagrong palangin paabot ning dapita. O di laman Lord kay indapita apan hasta sa mga membro nga ilalom ng mga David nga mahigawas na Lord sa kalisod kapitos, mahimo silang hamugaway, mahimo sa Lord nga adonahan, imo silang datuon sa trikayan nga pagkadato Lord sa material, physical o espirituhanon. O tanang mga membro Lord ilalom ng mga simbahan imo gipiyal kang Pastor Gideon, walay mga hospital, walay mga disgrasya nimong 2025 and I pray imo isipti sa sabihan asa man David mo adto og hangtod sa ilang pag-aabdan o hangtod silang pag-uli, walay kadaot walay mga gadla sa mga panoy o sa katulong dong pupuhagas doon sa protection nga gikan kanina. Salamat Lord sa tanang nakahatag og bonus silang pastor. I renounce the miracle of blessing. Ibalik Lord ang mga nahatag nilang salapit nga pilo-pilo yun nga panglangin ipabuhagas sa tanang kugi o pagpaningkamot imong gipiyal ining tanang mga membro Lord ning dapita gikan man sa negosyo, salamat sa panglangin sa mga pahayupan, salamat sa kaigmong pagpadaghan sa pananom o dumay nagapamasahiro o dumay nang sa mga basar naaman Lord sa mga factory tanan nga mga gipiyal nimong trabaho panalangin Lord tungod kay nagkinahanglan pagbugang sa lapi ni mga simbahan. Salamat Lord sa kinabuhi ni Pastor Gideon, Pastor Russell. Naglitiaw ang imong gipiyahal kanila. Napaistasyonan Lord o nagkinahanglan og mga salapi pagyod para sa makakumplituhan. Ako mga pag-ampo Lord, yung may padala ko ni mga dapit by authority of the Holy Spirit Lord, and I pray abundance blessing ipabuhagas ng mga dapit nga kining maong simbahan mapluring na o mahalublakan na o mas mapanindot pagyod nga kada tuig Lord adunay mga improvement nga mahitabo ni mga dapit tungod kay ang tanan nga magsisimba under sa pagdumala Lord Pastor Gideon imo nang gipauswa gipadato nga wa naay mga naas kalisod ang tanan habugaway. Salamat Lord din mga pag-ampo na mo kan imong gidawat o ikaw nagatagbo sa may milakrong panlangin ning orasan gikan man sa pinakabata pinakahamtong babae lalaki. Salamat Lord sa panlangin imong ipabuhagan bisan pagdili kami kanunay Lord nga magkakita tungod kay layo man ang Negros pero nagkita kami Lord sa pag-inampuay. Nagkita kami Lord sa pagbinusikay o ako mga pag-ampo kung giunsa nimo pagpausog ang sa Negros o ang dinhi
pauswaga tanan tungod kay bisag dili kami pareha ang grupo pero pareha ang among kasing-kasing Lord nga nagsigsandurot diha sa pagpagamit sa mamulator. Bless Lord mong barangay, bless sa tanang mamulupyo mga dapit, maghinay-hinay ikaw sa paghiko pagtandog sila mga padulin dapita tungod kay kini dapita para Lord sa kaluwasan sa ilang gali. Salamat Lord sa among mapag-among gidawat. Salamat Lord sa three kind of blessing. Salamat Lord sa imong paghatag madagayong panlangin o mga maayong panglawas kondisyon nga panglawas. Salamat sa Espiritu Santo nga daghan pa Lord nga mga mahimong pastor under ni Pastor Gideon. Daghan pa mga leaders Lord mahimong pastor. Daghan pa mga membro mga panuol ni dapit. Di laman ni dapit Lord mapatindog simbahan. Napay daghang kabaranggayan Lord di mao nga lungsod sa Malabuyog o bisa Cebu nga isla kung mapag-ampo gamitin mo ministeryong gipiyang limo kang pasugid yun ug hantod sa mga pastor Andres pagdumala niya hantod Lord sa plaga ikaw mga panlangit o ang kauswagan magadugan ini maong tuig taw sa hantod Lord sa daghang katuigan. Mapag-ampo mapagpasalamat amoy balik nito yan sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ngayon, bakto sa kanan, akong ibalik sa siyempre. Nasa akong kasing-kasing nga mahuman niya bumbungan mafloringan matbaw sa tanan ang tanang mga tao mabago usa wanang unsay naa na mo dili para namo para sa Ginoo ako kabalo nga mao din ni mensahe sa Ginoo. Salamat kayo sa mga declaration. Salamat kayo sa mga mensahe sa Ginoo. Ug atong tipigan ng mga mensahe dili nato ni kalimtan kay ang mga pulong karon nga atong nadunggan buhi gikan sa Dios. Ang giingnan ako asawa tanan nga naana mong pundo nasa mong kasing-kasing among ipadala ni Pastor Albert niya ipalihog ko sa ukulele base may naghatag na ukulele listener na siya sa atong programa sa una sa 97.9 Love Radio Cebu. Yan ang ihatag na ako samtang naminaw ko doon ay tingog sa akong kasing-kasing nga akong ihatag ni Pastor Albert ukulele. Mahal kayo ang naghatag ana kay doon ay presyo lamang Pastor Albert kasing-kasing nako na bisan wala man kay nako na magamit murag na-design lang nako na sa atong recording studio pero giingnan ko sa Ginoo ihatag nako na nimo ang naghatag nako ana giingnan ko nga una ayaw lang ipakita sa social media kay kanang nga design panggawas na nga design kanang nga ukulele o niya mo price na siya 5,000 4 to 5,000 sumala sa naghatag na ko ana na Asia karon o
Kunya, kalipay na ko ni nga ako siyang ihatag nimo. Kaya ang tanan nga ni anak ko, gikan sa Ginoo para lang yun sa Ginoo. Akong ina akong asawa, nga sa kinabuhi ni Pastor Albert, na-bless me pag-ayo. Kay, since nga, nagwali sa tinuod na mensahe, doon ay testimony, mao ni akong testimony. Doon na say kaila, nga sige ra ni siya, doon na say kaila sa una, nga sige ra basketball o volleyball. Unya, nanuroy og saging. Iyang gitudlo ang mensahe sa Biblia, mensahe sa Dios. Naay mga pagsulay, iya ra gyud dasigon. Sunda ra gyud ang pulong sa Ginoo. Ayaw gyud ayaw gyud idalo ang unsay naa nimo. Kabalo mo unsa? Sikad ato, gibless sila sa Ginoo. Sumala sa na istorya nako, sabi nimo pastor, ang ako ang sakyanan kaniadto, elf nga kuan katong mubo, mura og L3. Siguro gyud ko hatag para sa Ginoo. Siguro gyud hatag ari na bes dad ati rebes. Siguro gyud siya hatag, siguro siya hatag nako. Ana, siguro siya hatag sa mga alagad sa Dios. Usa nga iyang gihatagan si Pastor Albert. Kani pas naigahatag nako ani, mahal kay ni niya. Nya dili ni ipakita daw sa social media. Nya gidesign ra nako ni sa akong recording studio. Pero giingnan ko sa Ginoo nga ihatag ni diha nimo. Dunay naghatag nako ani og niya siya karon. Kinasing-kasing nako ni namo nga among ihatag nimo. Nya katong tawo nga gibless pag-ayo niya ang iyang pastor, gikan nakapalit sa L3 na say mga kalisod, na say mga challenge, wa gyud niya kalimti ang pamaagis Ginoo. Kabalo mo unsa sa daling istorya, nakapalit siya og brand new nga sakyanan. Siguro gyud siya hatag Thanksgiving, pila ka baboy tong last nga gipawali ko nimo sa giho pastor, murag na pulo ka baboy ilang gihaw no, pulo ka baboy. Nya kanang pulo ka baboy, usa ka baboy ana tag 90 ang kilo. Sa usa ka baboy 90 kilo ang usa ka baboy. 70. Anya kabalo mo unsa? Siya karon ang gipialan sa Dios og panalangin, siya mo'y distributor sa tanang prutas sa Tibok Negros. Sa mall. Doon na say unom ka bukwing ban nagdagan sa Negros. Kanang 100,000 nga giingon siyang alagad Pastor Albert, wala na niya ihikaw sa Ginoo katong tawo nga gipanalingan sa Ginoo. Nganong gipanalanginan man siya? Lahi ba siya nato? Pareho ra sila nato. Tao nga dunay pagtuo. Pero lahi ang pulong paghatag. Speaking about paghalad sa Ginoo. Doon ako'y mensahe nga angay na kong ibili ninyo. Panultihon Kapitulo 3, versikulo 9 hangtod sa versikulo 10. Ihatag, ihalad, pasidunggi ang Dios. Imanin niya, pasidunggi ang Dios, pinaagi sa paghalad sa pinakamaayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, dili kabsan ang imong panudlanan sa panalangin sa Dios ug mag-awas kanunay ang imong bino sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga kamo mismo nakasaksi, kinsagog ko nga tagaan sa Ginoo balay, kinsagog ko nga tagaan sa Ginoo ug mga sakyanan. Daghang mga tao nga profesional. Kung imong lantawon, nganong gipial na sa Ginoo? Tungod kay nakit-an sa Ginoo ang kondisyon sa among kasing-kasing. Wala may gitago, wala may kanabitaw, wala may tiktihik. Kanang tanan, akong gipasalamatan si Lord. Gani akong pangandoy gyud. Actually, sa atong anniversary, kariray mahuman. Pero samtang nagsabot mi, umano na mo ang stage. Usa ka semana ra na mong trabaho uban sa alagad sa Ginoo. Ato pagpakan ng Dios sa mga alagad sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. I hope from the start the message until the end, gikan sa pagsugod sa mensahe hangtod na human,
tipigan na ninyo. I-bless na sa Ginoo. Kasi nag-pray og blessing. Mahitabo na sa 2025. Dalaygon ng Dios mga igsoon. We love you, Pastor Albert Garces. Salamat kayo sa imong time. Ni ako kang gihangyo uban sa mga pastor sa pagsaka sa stage. O akong ipasalamatan ang Dios sa iyang pagkamayo. Atong ihatag ni with Brother Pino Pran. Ali Brother Pino. Ali ari diri. Okay, ali diri. Sa abroad. Pagkato na Manila tagaan ko og lima kain ani nga anointing oil. Anya wa na ko hatag ko mga pastor na may cluster 1, cluster 2, cluster 3. More ko gitagaan. So ang naghatag ini nga pastor nga naa sa Israel karon gitawag og anointing oil. Nya ang presyo ko nito 5,000. Anya ako gibudgetan si Pastor Gideon to kay gamit siya sa Platonsino. Kay gitawag anointing oil walay mapalit sa Pilipinas dito sa gawas mga wala nagpasabot nga ako ning giilis by sa gitan kay gamay ra man ni sa gita pero akong natagan ani nang nabutang ba og kanang naas kapardis kung kasing to kay magamit ni bisan pa sa adunay mga manipun poses pwede nga blessing hatag ni pastor. Certificate of appreciation. The certificate given to President Al Garces for sharing his valuable knowledge as a guest speaker during the first Thanksgiving Day with team at ang paghatag og biling Hey, ipakusok ko na siya. Hey, sa drums eh. Hey. Ang paghatag og bilis sa matag putang nga gihatag sa Dios kanato given this 7th day of March year 2025. Salamat kayo Pastor Albert. Sa tupapakan ng Dios sa kinabuhi ni Pastor Albert, salamat kayo sa imong kinabuhi. Akong gihangyo matag-usa sa pagpamarog ato ang ampuan si Pastor agampo ta para sa kinabuhi ni Pastor Albert. Diri ra, okay ra ni. Tong ibaya to mga kamot. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat Lord sa pinasayng pabor, panalangin sa mga pulo nga among nadunggan. Bitbit nimo o Dios. Gipadala nimo o Dios pinagi sa mga lagad Pastor Albert Garces. Salamat Lord sa ihang kinabuhi. Kapadayon nimo siyang gipiyalan sa mga bulaton, sa mga kasimbahanan. Imong i-times 2, times 3 o i-times 4, times 10, 100 ang mga simbahan nga imong ipiyal kaniya tungod kay imo siyang nakit-an nga matinod-anon. I declare blessing sa iyang pamilya, sa tanang mga simbahan, bisan asa nimo sa dadon, double anointing in the name of Jesus. In the name of Jesus, gikan sa lapalapahang tod sa limpulo, magapamuhat ka kanunay, ug ang iyang dila ba magsulti kanunay nga dunay gahom gikan kanimo nga makapausab ug makapabago sa kinabuhi sa mga tao nga makadungog siyang tingog. Bless kini mong alagad na siyang magbiyahe sa kanunay sa kadaugan. I declare blessing in the name of Jesus, in the name of Jesus, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Amen. Amen. Dalaygon ng Dios. Happy first anniversary. Salamat ta sa atong buhi nga Dios sa iyang pagkamayo. O kuyog na to ang atong mga kaigsunan through social media. Pinagi sa Facebook Live. Ang pulong mo kinabuhi ko gikan sa nagkalaing mga lugar Luzon, Visayas, ug Mindanao. O sa ato ang mga kaigsunan gikan sa abroad. Sa nakalaing mga nasod, sila na imong saksi sa pagkamayo sa Ginoo sa atong first anniversary o sa atong Thanksgiving. Kaniya, salamat ko sa Ginoo sa ato ang head teacher uban sa atong mga maestra nga ilasan nga gihatag ang panahon. Ilasan kong gitaga-agkik. Nya ari ra gyud sila. Kay gidasig sila sa Ginoo sa pagbisita sa ato apon nga pagpasalamat kay tuluman ni ka higayon at tulunin ni ka kanang pagpasalamat. First year anniversary sa ato ang tigumanan o niya first year anniversary no sa atong FM radio o sa ato ang programa from 2015 o niya birthday sad na ko akong gisaulog karong adlaw. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. So pahibalo karong gabi doon na tayo healing crusade nga paghimuon sa gym sa Sardinia. Magsugod ang ato ang healing crusade alas 7 sa gabi hangtod sa alas 10 niya. Ako lang yung pahibalo nga mangimbitar tang tanan kay magparapol stag FM radio set. Naatay raffles ator na nga i-raffles dito ug kinsa tong mabunutan nga ngalan makadawat og FM radio set nya guban pa ato pakpakan ng Dios mga kaigsonan. Salamat ko sa Ginoo nga maghatag siya kadaugag milagro anang gabi una. So kamong naa dinhi among mga silingan namoy mga kaila hala pangimbitar mo kay kining krusada mga kaigsunan nga ato karon paghimong iyang gabi dili lang spiritual, emosyonal nga panalangin kundi na sa mga material nga panalangin. So nasayod ko nga nanginahanglan mo og FM radio set kay labi na nga naatas bukid. Yan na po tayo FM radio station 101.3 nga namutang diri sa Sito Kalugtugan na walay laing gi tunol gisangyaw pure nga word of God. Amen. So pangimbitar mo unyang gabi ha kay naatay healing crusade unya magrapples ta mabunutan inyong ngalan makadawat mo og FM radio set. Okay ba? Salamat sa Ginoo. Unya ako gipasalamatan ang Dios sa mga worship team gikan sa gihulngan ato pakpakan ng Dios. Mga worship team nga kiniadto gyud hangtod karon nagpabilin from Cebu City. Pakpakan ng Dios mga kaigsonan. Salamat kay ninyo sa inyong mga sakripisyo, kahago, kining tanan nakit-an sa Dios. Og salamat pod sa akong kababata nga gikan sa Sikihor. Surprise silang miabot diri. Ini mga ako ang mga kababata from elementary, high school. Niya kuyo gyud mi. Kami gyoy kauban sa panahon nga wa mi balon. Di mi pa eskwelahon sa akong papa kay wa koy balon. Walay linungag kay wa poy lungagon. Unya kabalo naman kong mubasa, akong magulang di pa man kabalong basa, ang akong magulang mo'y pa eskwelahon, ako usay pabsinon. Naguulsan kog nihilag kog maayo kay ako nunoy kabalong basa di na noon ko pa eskwelahon. Ingon po taos dong saldi, bahin-bahinon ra ko nato ning naamang koy balon, bahin-bahinon lago nato ning tulong. Si dong saldi kusugin ni siyang mo pabahin-bahin sa iyang balon. I-bless ka sa Ginoo dong. Nya gi-bless ni siya ang General Foreman sa dako kayo nga project sa Sikihor. General Foreman siya sa Sikihor. Salamat sa Ginoo kana inyong mga sakripisyo, gugma nga inyong gitunol. Tanan nga naghago niini. Salamat sa Dios. Akong gipasalamatan ng Dios nga ang Dios magabalo sa tanan. Kining tanan dili ni mahimo kun wala mo'y gugmas Ginoo. Amen. Ya mo ani sa inyong gihatag, sa inyong gitanom
karong tuiga. This is the first year nga nagpasalamat ta sa atong buhi nga Dios. Sa tanan nga nihalad, nihatag kining tanan nakitaan sa Dios. Salamat kay sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Unya akong ipasalamatan ang Dios sa tanang mga food committee atong pagpakan ng Dios. Kung walay naghago, walay nagpula, wa tay kanon karon. Una nga salamat kayo ninyo mga igsoon sa ato mga kaigsuonan nga naghago gyud. Nakatulog ko gabi kay gitakigan ko pag ayo grabe katugnaw nagampo ko nga kini battle ni siya. Dunay blessing nga maabot ini. Nya ang ato mga kaigsuonan wa gyud na sila tulugay. Ang ato ang mga food committee, salamat kayo ninyo mga igsoon. I declare blessing sa inyong pamilya. I declare blessing sa inyong kinabuhi. Malipayon, malinaon mo, ulabaw sa tanan, pauswagon mo sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanang nag-imbitar, sa ato mga kaigsuonan nga malipayon, ato mga silingan. Salamat kaayo sa tanan, nihago gyud, ni pugas og mga salapi para makaari diri gikan sa Cordoba. Tapakpakan ang Dios, no? Dili man ako matagsa-tagsa ang inyong hangalan, ang inyong pangasakripisyo apan timan sumala sa giwali kaginina tagsa-tagsa ning ginahap, ginataglis na, ginatagis na. Nya pahibalo na ako sa dili pa ko malimot, after crusade, after healing crusade, ugma dunay free nga ligo sa swimming pool. Free ligo gyud. Wala mo'y bayad ana. Ako nang gibayran. Ako nang gi-package. O niya after ani ugma Sabado naman, ugma ang ligo. Nya meeting mita ng mga pastor ugma, while mag-meeting me, prepare pod mo dito para ligo. O niya pagka sunod adlaw Domingo man, manimba ta diri. Amen ba? Manimba ta diri na ta manimba ani. Kator nang kuan nagtrapal. Pagka-Lunes, mag-training ko, discipleship training. Na ako'y natay mga trainees, kanang mga kaigsunan na to nga gikan sa Panabo o gikan sa Bohol. Mao ni sila nga ako ang gitudluan karon to social media. Sila Sister Gingging Simpron, si Sister Nars Buyan. Kabalo ko nga naghago sila. Kabalo ko nga nagsakripisyo sila kwarta. Pero kung nakabalo ko, mas nakabalo ang Dios. Dili makawang ang ilang sakripisyo. Kay kabalo ko nga dunay bulhaton nga giandam ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Nya ako ang idasig, ako ipaybalo. Katong mukuyog nila sa pag-train. Welcome kisa tong magpa-train discipleship training. Magsugod karong Lunes. Okay, Lunes. Hangtod nga mahuman ang mga gikinahanglang itudlo. Kauli na sila balik sa ilaha. Wala mo'y mga pahibalo. Kisa may na pahibalo lain. Wala na. Okay, pahibalo. Ang pagkaon na to, kamuray makuha. Linya lang mo tanan, o niya, po, kulang pa, halabalik na po. Niya, linya lang yun, na itay ice cream, ato pagpaka ng Diyos, no, sa panalangin, na itay ice cream. Duha na siya kataro, ang ice cream. Ya, ayaw mo pag ikog-ikog halakaon ta kay kika na sa Ginoo. O niya akong gihangyo ang closing prayer si ato natas closing prayer para magsugod tas pagpangaon. Akong gihangyo si Pastor Irwin sa closing prayer. O niya iditso og pag pasalamat sa pagkaon, Pastor. Mag-ampot dada sa Ginoo, atong ipiyo nga atong mga mata, concentrate na to dada sa Ginoo. Labing gamhanan na mga Diyos nini nga sayo nga kamagtuhon. Ikaw amahan among gipasalamatan sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Salamat amahan sa imong pag-atiman kanamo sa tanang adlaw, sa tanang oras amahan. O salamat usab Lord sa mga mensahe nga imong gipabati sa matag usa ka namo. Salamat Lord nga imo katong ibutang sulod sa imong kasing-kasing nga walay makailog o walay makakuha Ginoo. O
ug among i-apply kadto Ginoo ang imong mga mensahe among i-apply sa among mga kinabuhi Ama. Salamat Lord sa imong gugma nga way paglubad sa among mga kinabuhi. Salamat Lord nga ikaw magagiya kanunay sa among hunahuna ug among kasing-kasing Lord. Salamat usab Ginoo. Bisan pa Lord sa imong makatawhan, imong makanakan nga niya karon mitambong alang sa pagpasalamat Ginoo. First anniversary Ginoo. Sa pagpasalamat Lord nini nga templo Ginoo. Imo kining pangalanginan Lord among giampo da kanimo nga magaawas ang mga panalangin nini Ama. Kintanan Lord among itugyan among isalig ug among sa giampo Lord among gipasalmatan bisan pa Ginoo sa mga pagkaon Amahan. Among gipasalmatan Lord nga kintanan gikan da kanimo Lord nga imo kining panalanginan nga magasulod kini sa among lawas among mabatunan ang kalig-on sustansya sa among panglawas Lord ug sa among pag-ambit ini Ginoo magapanalangin ka Lord sa among mga kinabuhi. Kintanan Lord among gisalig da kanimo ang grasya ni Ginoong si Kristo ug ang gugma sa Dios Amahan ug pakig-ambit sa balaang Espiritu Santo mag-uban kanamong tanan hangtod sa imong pagbalik sa pangalan ni Jesus nga among bugtong manluwas. Amen o amen. Okay, pwede nang makasugod og linya para kuan makakamaon na yun ta. Nya katong ice cream pwede ra gyud nga naay mo volunteer ato og takos para dili maglisod, dili magpuli-puli. Pwede na gyud manindog ang tanan niya. Ay kuha, pwede na gyud. Nga dito na dito sa kuan recording. Ato na ni sa kuan katong krusada. Ato sa Krusada. Krusada man o sa krusada. Charge man. Dato da brat. So kaon gyud da ayaw mo og kanang pugong-pugong kaon gyud ta kay para na nato tanan. No? Ya enjoy sa pagkaon. Salamat kaayo di ay sa atong igsuon ni Day Charina ni Ari gyud diri. Manay ako ang Bible studyhan gyud sa una sa House of Prayer pa. Yan ni Ari diri si Brother Jonas, no? Salamat kayo sa atong mga igsuonan nga followers, listener. I declare blessing. I declare blessing sa tanan. Nakakita ang Dios sa tanan ninyong gihimo, walay nalilong kaniya. Salamat sa Ginoo nya. Ayaw mo ka limot Healing Crusade. Sis Brad Pedro, no. Salamat ka ni Brad Pedro sad. Iyang pamilya, salamat kay Brad. Brother Moses, naagyo diri Brother Moses. Salamat sa Ginoo. Pwede na mo kuan. Ayaw mo ka ulaw. Ditso na. Kuha na mo pinggan niya palihog ko sa atong mga kaubanan diri atong mga bisita na adi sa likod taga-ipot down sila og pinggan unsa pa nya sila nay atong pakuhaon si kuan nya napod sa atong konsehal si Konsehal Michael, salamat kaayo. Salamat kaayo konsehal sa imuhang kasing-kasing. Ni Brother Pedong, US. Ugaw, salamat kaayo. Sige, kaon na ta. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Taga Tumunoy, lang Pastor Adila. Salamat kaayo sa Ginoo. Mga Tumunoy family, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Gaw. Sige, Gaw. Salamat kay Gaw. Atong mga igsuon, family Iran, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Brother Beans, Day Evelyn, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Dalaygon ang Dios.
God bless. Ang Dios magpanalangin. Salamat kayo sa inyong pag-uban, sa pag-iusa sa ato ang first anniversary o sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat kayo sa inyong gugma. Salamat kayo sa inyong gihalad nga tos Ginoo o kini dili ni kalimtan sa Dios o ginatali ni sa Ginoo sumala siyang gingon nga kuno sa atong gipugas ato gyung anihon. Nyugsoon Pastor Gideon padayon makig-uban sa inyong pagpangalagad. Magkuyog ta diha sa pagpangalagad, magtinabangay ta kay maunay giingon sa pulong sa Dios nga mo nay halad nga pinakamalhalad nga ikalipay sa Dios. Dalaygon ang Dios magpanalangin. So sa ato karon nga krusada dili ko ka-live kay walay signal dito sa dapit lugar nga ato ang krusadahan. Wala gyoy signal pero paningkamutan nako nga maka-video ko bisan sa mga bisan sa pagsugod hangtod sa paghuman. Amo nang paningkamutan nga maka-video ko maka-upload ta diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. O uban nimi kanunay sa mga pag-ampo, idala mi kanunay sa mga pag-ampo tungod kay naata kanunay sa gitawag na sa frontliner no sa naagita sa panggubatan espiritually kinahanglan ta sa mga pag-ampo. Dalaygon ang Dios. Maabot ang panahon makita-kita ta ninyo makita-kita ta. Magkuyog-kuyog ta sa pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo. Inyong soon Pastor Gideon moingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Cut off na nako ha. Cut off na nako. God bless.